matarong kay ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus na magkaluwas. Wala hinunggan ng tanang kahimuan, kung dili ka masalit sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Sa Shan FM, tunay kadaugan. Sa liig ang tunghanan, nanagog na sa tigo ka nga kalimutan, siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang gayo, ibayaw, sa pasayaw, magkapat sa iyo. Sa langit umiyaw, sa walay ka, pati Kristo. Pawitin ang hari sa halin, isinang musuki, Kristo, sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas na singit ang tuwas na Sumala sa balahan na kasulatan, wala'y basa na magnaro, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat yung kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus na magkaluwas. Wala'y hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ka masalit sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Sukuhilan sa liig ang gamhanan, nanagog na sa tinuog na kalimutan, siya ang Diyos sa balaan. Sundin ako siyang gayo, lumayaw, huwag sa pagsayaw, magdapat sa ilong amor. Sundin ako sa langit, umiyaw, sa walay kaulaw, luso, kakuban ni Kristo. Sundin awitin ang hari sa atin, na sinamusuki, Kristo, sa kinabuhi mo. Ang tuwas na Sa Shan FM, tunay kadaugan. Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Diyos nga tuwa sa langit, mao ang atong manluluwas. Siya, dili mo biya, ug motalikod kanato. Busa, kiniusab nga istasyon, mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. 5.3 Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhing si Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagbantay sa tunang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kamalaka, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandit kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Nakasulatan na Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha sa inyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandaan, butang may katapusan. Bayong buntag sa tanan, Ikson. Salamat sa Ginoo. Diningat ang David sa kabuntagon, medyo na
dili tagamay mag-aksyonan. Ang atong oras alas 5:18 sa kabuntagan alang sa tanan nga nabino sa San FM 95.3. This is Liz Piras mga ka-aksyonan. Salamat sa Ginoo nga video double time ta sa ato nga pagpangandam. Pasalamatan ng Ginoo nga anay na gyud ang ato nga mga pangandam aksyon. Gamay na lang gyud ko lang. Salamat sa Ginoo. Karang ato mga ka-aksyonan ang puli-puli na sila sa paghatod og panalangin nining mao nga dapit soft drinks ihawon o kung sa kanila mga ka-aksyonan para upang adlaw tungod kay nining mga adlaw mao ay dispiras sa dakong celebration og mga adlaw aksyon dinhi sa San FM 95.3 og Thanksgiving sa balayng adlaw po. Wow. Wala nga sa paras Ginoo mga ka-aksyonan. Dobligo na ito nga pagpangkamot o pagpugi o pagpaganda mo ba ng tabang sa Ginoo. Kung magkagirita na dili para sa ato kaugalingon kung dili para sa paghimaya o pagpasalamat ngadto sa buhi nato nga Dios mga Ginoo. May butang ka natong tanan Luzon, Visayas, ang Mindanao, ibig sa laing mga nasod mga ka-aksyonan, may mundo, may buntag, may hapon ka natong tanan, mag-uban-uban ng salta din sa atong nga programa. Ang imong pulong ilang parahan sa akong mga tilog kahayag sa akong aligyanan, makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa gisabag nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko by Reverend Gideon Candelario. Ayun diha mga ka-aksyonan sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi dili mabuhi ang tao sa matang pulong nga magagula sa babas. Tingali mga ka-aksyonan, mao na ni katapusan nato nga pagmensahe. Although walay katapusan ang mensahe, apanain o natapos ang ato nga pagtuon dinhi gayud sa Revelation pinadayag o gipadayag sa Kapitulo 22 versikulo 6 ngadto sa 20. Unang sunod humanini nga to nga Thanksgiving, balik ta sa Genesis 1:1 mga ka-aksyonan gikan sa pagsugod sa kalibutan hangtod na usab sa Malakyas maigsoon tingali ni by this year igsoon di pataka humanini mga ka-aksyonan. Maraming pasalamatan kanan karon nga namina o nagwat sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao even ni Ma'am Norbeta Yutratsi. Way po as way hunong mga ka-aksyonan gikan kayo sa diha sa Pindoy. Diha mga ka-aksyonan, kumusta mo diha Ma'am Norbeta Yutratsi diha sa Pulo, Pindoy, Negros Oriental. Unang ang mga kaubanan nato karon gikan sa Pilipigan, sa iyo sila karon mga ka-aksyonan maghatod sila ulit. So salamat sa Ginoo. Kapag kay alas 12 diha na nato mga ka-aksyonan diri mga ka-aksyonan. Alam kayo sa pagpangandam niya wapaman mahuman dayang tarpuling mga aksyon akong itiksan ng atong amigo diya tagagama mga ka-aksyonan wapan na mahuman kay na busy wala ko niya alam kung bukutong pumawan o pamaagay tanan diri aron ato ating isalig sa atong kasaligan aksyon alam sa mga pagpangandam. Excited na magtanan ng aksyon ng mga lawa. Welcome ang tanan tungod kay nag-abot ang panalangin kay gihatod sa mga ka-aksyonan ni Mongo David alang sa dakong pagpasalamat sa buhi nato nga Dios. Wow, grabe magkamayo ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Emedine Candelario. May gabi kani mo ni Pastora Emedine sa KSA. Diya sa Kingdom of Saudi Arabia. Ginoo mag-abot kaninyo diha. Ang Diyos nagapahilo na yun sa inyo ang pagpanarbaho sakit diya sa mong ipaangay sa Ginoo sa inyo ang mga buotan nga mga amo. Normal lang ginameksoon nga doon ay mga kitinawanong kinaiya bisan ganit kita mga Pinay o mga Pinoy mga kaigsunan doon na maganit ay kawali o kinaiya na dilit na ito kasabtan apan diya sa malang kasulatan ikaw o ako kung magkahibalo kita pareha na yung kinayang batasan. Ano man ang atong isunod, batasan ni Jesus Christ, dili batasan ni Satanas. Ano ni minsan si Pastor Emedine Candelario? Good morning Pastor diha sa Pilipinas. Sa tanan nga mga pinanggang viewer o listener sa San FM 95.3 o maayong gabi diri sa Riyadh sa Kingdom of Saudi Arabia. God bless everyone. Wow, salamat sa Ginoo. Ang Ginoo mag-amping kaninyo, ilawin na sa inyong mga kaubanan.
na malingaw sa kuhaan nila mga kaubanan, mga kaigsunan, kaya mag-iyahin po niya sila i-communicate. Diyan magsigil sa paisay away ba? Anak ko, total ka ng doon ka to, i-kaigsunan po na nag-usa ka atlaw. Although kaigsunan ato lang yung i-apos Ginoo, nga kanunay lang yung magka-communicate sa ilang matag pamilya. Malaman na. Murarag na aras ko karan kaigsunan, dili pala sa unang panahon nga pag-listen tag-contact, wa pag yung signal, wa wifi, wala pag yung saman ini, pero karon kaigsunan, murarag na aras ko karan. Muna niya na, ini mga panahon na kaigsunan, grabe na yun ka-typing ang panahon. Doon tayo may exo, dinis kabukiran, nilinat na mulakaw, magpalit na lang tag-drone. Okay, siyempre mga kaigsunan, doon na ba yung mga scientist nga naka-himo nini mga kaigsunan na pwede na tayo magkasakay. Ang problema lagi, o artas pagpag-mahunong ba? Kaya na may motor mga kaigsunan, na battery nag-drive, wala na makina. Wala na, dili na ginhalag change oil, dili na ginhanglan o gasolina. Kurinti na lamang may exon, doon ay sakyanan nga solar na lamang may exon nga puro ato. Pili puro ato. Kanang nas ato puro solar. Muna nga wala na gasolina, wala na engine number. At tingati mga kaigsunan, wala na po na chassis number. Una nga paglisa o dakop ng taga-LTO na mga exon, o taga-Radio 7 tingati mga kaigsunan, kaya wala pa na ma-implement diha sa ato nga balaod. Kadang po na walay makina mga exon. Ang problema mga kaigsunan, doon na yung mga sakyanan dinis kabukiran nga maglupan-lupan na. Huwag mo na nga ato ko diha mamahaw ron mo niya. Grabe na biya ka-high-tech karon mga kaigsunan. Nung nga diri sa atong communication karon, nini nga itong pagpagandam, doon na matay handset mga kaigsunan kus Ginoo. Although mga kaigsunan diya sa dapit sa Ginoo na mauna ilang himo diya. Karon dili na makinahanglan og load, dili na makinahanglan og mga signal. Mga handset na lang mga kaigsunan ngayon. Hello! Kinsa ni? Wow! Kaya mga babae din ang mga kaigsunan ng atong kaigsunan nga suwito na sa dali na tayo nagtakpon mga kaigsunan kung saan pagtawag ni radio mga kaigsunan. Kung ako mga sabot din ang mga kaubanan mga kaigsunan, practice mo kay mabili ni ka radio din ito sa mga communication sa gikan sa Pilitigan, gikan sa Kagwe o hindi sa Tibok Puglo mga kaigsunan, makatawag kita dayon. Wow! For emergency purposes. Muna nga ang gihulngan igsoon di alaw, kulo mga kaigsunan dili na kayo istrikto karon nganuman ibig kani ang mga naikumpanya mga kaigsunan mao na nagigamit kaya dili naman ikinahanglan load. Although mga kaigsunan doon na rin number muna nga ikinahanglan sa mga kabalo ka sa tingog nagatawag, kabalo ka mo identify ang pinglang subjects. Siyempre kaigsunan ikaw mo nagkaila sa imong mga grupo. Nagigan sa number 1 abot sa number 16 bin ang mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo. Nahinay lang ta. Nahinay lang ta mga kaigsunan o bibilog alang sa tong pindot nga communication labi na sa tong kaigsunan diri. Ya puhon. Ibig gani sa mga balay-balay nga mga layo-layo mga kaigsunan pwede nato kaisiwan o radio. Salamat sa Ginoo. Kay kani ato mo iso pwede nang bahala karon murag halos na lamang ipaghatag. Wala mga kaigsunan karon, tingali ang mga bata mga kaigsunan, padulaan o nag-cellphone touchscreen. Kani ato mga kaigsunan kami. Katong cellphone na mo Nokia mga kaigsunan murag bairan, doon na may antena mga kaigsunan para lagi handset. Salamat sa Ginoo sa iyong ginawa, Brother Rami. Tawag, kumusta mamuri ang Brother Rami? Karong mga adlaw kaigsunan, adlaw na yun ng celebration. O niya ako nakita na itong kaigsunan dire kanunay lang yung nagprepara. Wow, nagkahiusa, nagkakanyang-bayayungay, o nagkasinabdanan. Pero mo na importante. Diya sa pagpangalagad igsoon, diya sa pagpanganda, bisag kung sa panakadakong okasyon. Apan ikaw o ako, kung magkahiusa ka, doon na tayo gitawag o unity sa masasilig. Kanang trabaho, perte, yung daling. Kung nagaling lagi kayo nahuman ang mga trabaho diri. Ang atong gihulat mga kaigsunan, maulaman ang pagsugod karon sa pagpanggihaway sa atong kilihawon para kunya upang andaw. Ang ibig sa si Pastor Emilien may gabi sa tanan mga pinanggang mga inahan diri sa Saudi Arabia. Mayong buntagan yung tanan diha mga inahan. Labi na sa mga kaubanan ni Pastor Emilien nga sulod sa dua ka tuig mga kaigsunan nga matod pa nila nagsabot sila nga diri sila mo bakasyon
welcome ang tanan mga kaigsunan. You and I, ikaw o ako, welcome nining mao nga dapit. Tungod kay nining mao nga dapit, dili ni para sa usa ka balingon lamang, kundi para sa tanan. Minungdan nga na ibukso kining FM radio aron ikaw ug ako magkakahiusa diya sa pagpangalaga sa Ginoo. Bisag unsang organisasyon, bisag unsang title sa simbahan, basta ikaw ug ako ang imong kinabuhi haom sa balaang kasulatan, magkapareha ra gyud ang atong prinsipyo ug paruganan. Ano pa yung mensahe mga kaigsunan? Ang Ginoo magapadayon nga maglig-on o magdasig, magapanalangin ka natong tanan. Ang Ginoo gyud may magapanalangin. Ang Ginoo may mulig-on ay dunay panahon mga kaigsunan, ikaw ug ako na gyud kaluyahon. Apan hinumdumi kung ikaw magbasa Biblia, ikaw magbasa kasulatan, di gyud ka mahimong maluya. Tungod kay ang kasulatan may mulig-on kanimo, ang kasulatan may munhatag kanimo hanay sa kinabuhi samtang nagpanginabuhi ta dinhi sa silong sa langit mga pinangga. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Lodelin Cadiz Alinyabo Abundo from Kamansi. Kumusta mo diya, Sister Lodelin? Labi na sa mga Abundo family o mga Cadiz family o sa tanan nga anak karon diha sa Manroyo. Tingali wa kaigsunan, nakabisita nga akong papa katong milabay nga Sabado, nanguha og mangga pag uli kinagang ng mangga iso. Anak wa kaigsunan, o nang enjoy lang yun tas atong kinabuhi diha sa pagpangalagad labaw sa tanan, sa pagserbisyo para sa himaya sa Ginoo. Doon ay mensahe si Pastor Emejin. Amen. Salamat kayo sa Ginoo. Ora nga nindot at kinabuhi Kristohan, hinumdumi luyo sa pagsulay, lonlon kalipay. Hinumdan mga kaigsunan ang atong kaigsunan gikan sa gihulgan karon. Abato pa nila sa ilang Didia mga kaigsunan nga si Didia Lara. Awal ko nag-wielding mga kaigsunan og subangan alas 10 o kung saan atong rasahan ko naka-ipaway o nitawag atong si Pastor Gideon. Hapon sab sila maabot diri mga igsoon. Manang ato General Station Manager alas 3 sila mugikan, although magkaigsoon kauban sa mga DJ sa Sen FM gikan gayon sa Batang Tihil o kan Sugmandig mga kaigsunan. O nang excited sab sila mga kaigsunan nga makabisita ni mo dapit o ikaw ug ako excited usab nga mohimayas Ginoo nga ugmang adlaw ipabati ngadto sa Ginoo ug sa tanang katawhan nga ang Dios anayan natong pasalamatan. Ikaw ug ako igsoon anayan gyud mo pasalamat. Ano man tanan nga di anato, tanan nga ato nga nahuptan ni kalibutan gikan Dios Ginoo. Mag-ampo sa tag igsoon. Labi gamahanan ug mahigugmaon ka nga Dios Ama. Dili matukip sa pulong sa buhat at imong pagkamaayo kanamo. Padayon ka nag-atiman, padayon ka nag-amuma, padayon ka nagproteksyon, nagbantay ibig sa mong pagkatulog kanamo. Salamat o Dios dining mga adlaw karon sa pagpangandam alang sa dakong pagpasalamat ug mga adlaw o Dios niining mao nga dapit. Sa pagpasalamat sa mao nga balay alampuanan, sa pagpasalamat o Dios dinhi sa mao nga Sen FM Lord. Nga di napundar kining mao nga FM radio. Nga di taliwala sa mga kalisod, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga kawaladon, taliwala sa kagubot amahan, apan ikaw naghanay niining tanan. Salamat o Dios nga bisan pa man sa balay alampuanan amahan. Salamat o Dios nga imong gi-restore pagbalik ang kadasik kalig-on diha sa pagpadayon sa pagserbisyo nga anak kanimo. Samtang nini mga dawa o Dios, proteksyon ni ang tanan namong mga kaigsunan gikan sa iltasatag sa mga panimalay. Samtang sila magalakaw, samtang sila magasakay, maghatod panalangin nining mao nga dapit alang sa paghiusa ug mga adlaw. I declare blessing sa matag usa. Nga din ang proteksyon pagbantay imong ipasinati sa matag usa ka panimalay. Nga mataglakang silang mga tiil, magadala kini kadaogan gikan kanimo amahan. Ipadala o Dios ang imong nilibuan ka mga anghel. Ipadala o Dios ang nilibuan kanimo ka mga manulunda aron sa pagproteher, aron sa pagproteksyon sa mataglakang sa matagtiil, sa mataglakang sa mga kaigsunan nagdala og kadaogan gikan kanimo Lord Jesus. Salamat o Dios sa mga kaigsunan nga nagatog panalangin, mga ihawon, mga bugas, mga soft drink ug unsa pa mga utanon o Dios ug unsa pa nga mga
pagpangandam alam kong mag-adlaw o Dios, I declare blessing sa matagusan nila kawa kinabuhi. Ablihi o Dios ang kabuanan sa panalangin. Panalangin nga walay igong kaarangan, nga mag-aabot sa ilang tas-tatagsak ka mga sabakan. Ilabi na o Dios sa pag-travel sa Uwi Station Manager Pastor Gideon Canilario, uban sa tibok niyang panimalay, ikan kayo sa sitio Kalugtugan, Barangay Sirdinia. Dining mao nga adlaw o Dios, ikaw magaproteksyong magabantay, may imong nilibuan ka mga anghel mo'y magaproteksyong magabantay, bisan pa man sa mga sakyanan nga ilang gidala o Dios, paingon nining mga dapit. Even sa mong General Station Manager, gikan kayo sa gihangan, Pastor Kim Ryan makasaol uban sa tibok niyang panimalay, uban sa iyahang mga kaubanan sa mga DJ sa Shine FM, Lord, I declare blessing sa matagusan nila ka makinabuhi. Bisan pa man silang pagbiyahe o Dios, ang proteksyon pagbantay yung ipasin natin kanila. Ay midangat sila ni mga dapit o Dios, puno sa kadaogan kasiguruhan gikan kanimo. Bisan pa man o Dios sa tanang mga igsoon nining mao nga dapit, gikan sa Kagwit, gikan sa Pilitigan o Dios, hidit by Pastora April May Agap Duran. Samtang kami magapangandam nining mga andawa, biyahe ang matagusan namo ka makinabuhi. Labaw sa tanan nagdalag kadaogan gikan kanimo, proteksyon pagpantay gikan kanimo Amahan. Tungod kay ikaw ang Dios, may buhi na may tag-iyas ang tagusan namo ka makinabuhi Amahan. Salamat o Dios gikan sa mga bata, mga batanon kadto na giro sa pinakahamtong Lord. Dining mga dapit o Dios, imong ipadala imong nilibuan ka mga anghel. Labaw sa tanan o Dios nga walay brand out gikan nini mga andawa. Hangtod umang andawa o Dios nga mahuman gayon ang mao nga okasyon. Mahuman ang dakong pagpasalamat nga kanimo. Tungod kay walay lain na mong gituboy, walay lain na mong gipayaw nining mga dapit. Ikaw lamang o Dios, o ang imong buhi nga ngalan mo'y maghari sa matagusan namo mga kinabot Lord Jesus. Tungod kay wala na lain nga ngalan dinhi sa silong sa langit nga arang makaluwas sa among mga kalag, kundi ikaw lamang Jesus Lord. Salamat o gani nitak na og dapit sa kamuntabon. Samtang kami magapadayon sa mao nga impoton, labaw sa tanan nining mao nga mensahe nga among ihatod sa mga kaigsunan, ihatod sila tas-tatag sa mga Pinoy-anan. Adunay kini kagahom o Dios, adunay kini authority nga diin matagusan namo ka magkinabuhi, adunay paglaom gikan kanimo nga ang panahon sa imong pagbalik o Dios, kami andam sa pagsugat sa imuhang pagbalik Amahan. Salamat o Dios, nintak na og dapit sa kabuntagon gikan sa mga kabataan noonan kadto na gyud sa pinakahamtong. Samtang kami magapadayon sa pagpangandam o Dios sa dakong okasyon ug mga adlaw alang sa pagtuboy sa imong buhi nga ngalan, alang sa pagpasalamat nga kanimo. Salamat o Dios kay ikaw nagsangkap sa tanan namong mga panginahanglan. Salamat o Dios sa kusog proteksyon pagbantay gikan kanimo. Nga ang tanan o Dios ma-enjoy sa imong panalangin. Nga ang tanan o Dios excited nga mo pasinati o Dios sa imong pagkamayo sa matagusan kanamo Amahan. Salamat o Dios dinhi mo nga dapit. Lugog himaya nga na gyud kanimo ang tanan. Pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen. Oh, amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Oskon ko, maayong buntag ka nato tanan mga kaigsoon, padayon kita sa ato nga programa, padayon kita sa pagtuon sa ato nga pagpaambit sa mensahe sa Ginoo. Katapusan na magiyon nga sinulat sa pinadayag dinhi sa kapitulo 22 bersikulo 6 ngadto sa 21, naghisgot kini ang pagbalik ni Jesucristo. Hinumdumi igsoon sa iyang pagbalik, klaro ha o sigurado ha nga sa iyang pagbalik kauban ka. Kay kung dili ka ni kakauban o wala kay ikaatubang sa iyang pagbalik, posibilidad imperno ang ganatan. Ikaw o ako, kitang tanan ini igsoon mangandam. Dili lamang si pastor, dili lamang si pastora, kundi ikaw mismo o kang tanan karon naminaw sa Shine FM 95.3. Even sa tanan nga nagbuhat sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao mga kaigsunan. Even sa lain mga nason, tibo o kalibutan, mangandam sa pagbalik sa langit ng Amahan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Perlantano nga nagwatch-usab karon sa ato nga Facebook Live. Ang Ginoo magapanalangin sa inyong kinabuhi. O akong giawhag ang tanan, ang mga adlaw mag-uban-uban ta, mag-usat ang tanan diri ngayon. Ang programa magsugod gyud og alas 9:30 pinakadugay. Muna nga nining mao nga dapit, wala na mo gi-practice mga igsoon nga maghulat-hulatan ay ba. Kung unsay oras gyud na igsoon.
may pay taga China igsoon sige ta kaulahi kay ang mga Pinoy manggod kun unsay alas 8 adto nas alas 9 mauna nga dapat mismo kung unsay oras yun na igsoon muna nga diining mao nga dapit kung unsay mga programa makaigsunan kung unsay oras nga isugod yun igsoon nga naman doon na tay matag oras matag minuto adunay gitakda nga panahon tinuod na pastor tinuod ingon ang Ecclesiastes kung imo nang basahon kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa unahan ang tanang butang adunay gitakda nga panahon mauna karon mga kaisunan niining mao nga okasyon sikat sa pagsukot sa 2015 until now ang amo yun nabatasan mga kaisunan layo pa ang Thanksgiving nangandap ng daan mao nga intact na o ready na tungod kay ang matapusa ang atong kaisunan dinhi sa balok ug dapit sa Pilitigan dapit sa Kagwi kanunay nang nangandam alang sa pagpasalamat ngadto sa buhi nato nga Dios. Wow! Unang welcome ang tanan nga naminaw karon dinhi sa nagapalibot mga kaisunan. Unang atong mga kahigalaan nga mga alagad sa Dios ato na silang giimbitar in personally. Unang atong mga kahigalaan o mga alagad sa Dios na wala na ko maadto mga kaisunan tungod sa di na nako maapas ang oras tungod kay nini nga panahon karon mga kaisunan uldong akong wife nga tuaraman sa pagkakaroon to sa laing nasod apan tugan pida glory nako usab nga kahimuan mga kaisunan tungod kay ang Dios nagauban sa iyo mga pagpanarbaho okay pahimutan mo siya ang mga agalon nga mga buutan kayo wow ano lang yun na maunay resulta sa mga pag-ampos Ginoo hinumdumi ang imong mga pag-ampo do na ginay resulta duharay resulta ana unsa may resulta nga duha pastor tubagon or dili tubagon hinumdumi ang mga pag-ampo sa taong matarong dako kahimuan it meant to say kung ikaw nakahimuot sa Ginoo kung ikaw nahimutas Ginoo imposible ang imong matag-ampo ngadto sa Ginoo dili gud kadunggon hinumdumi ang Salmo 18 bersikulo 25 hingpit ang Dios ni atong himpit og matinud-anon ang Dios ni atong matinud-anon kaniya siyempre ikaw ug ako kung nahibalo ka mga kaisunan kung nasayod kalamang sa balaang kasulatan ikaw ug ako ang Dios dapat mahibalo ka kung kinsa ang Dios sa imong kinabuhi o kinsa usab ka sa atubangan sa Dios kay kung di gani ka kahibaw kung matod pas taga Cebu o di ka kahibaw sa imong obligasyon para sa Ginoo o ang Dios maigsoon mo ingon lagi na ako ra bay tag-iyas tanang butang lasbis ako ng bawion tanang mga butang igsoon gipiyalang nas Ginoo nimo o gilantaw o gimonitor ka mga pinangga kon kasaligan ka ba tinuod na igsoon biblikal na mga kaigsuonan niingon diha sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 10 ngadto sa 11 kung kasaligan kas kagmay mga butang kasaligan kas dagkong mga butang kinsa may tao o kinsa may musalig sa gagmay mga butang nga dili man kakasaligan sa gagmay mga butang kinsa may musalig sa dagkong mga butang nga dili man kakasaligan sa gagmay mga butang kinsa may musalig sa tinuod nga bahandi wow naa di ay tinuod nga bahandi nga moabot sa imong kinabuhi igsoon sa diha nga ikaw tinud-anay og sincero og seryoso mga lagad sa Ginoo even niining mao nga dapit mga pinangga dili na mo ikasaysay apan ang tinuod nga kasaysayan ang Ginoo magapamuhat nini sa usang katos kahuna-huna dili ma-imagine kung dunay nagpadayon pagpanagtigom hangtod karon og dunabay FM radio nining mao nga dapit even sa nagapalibot tingali mga kaigsunan matingala ang uban nga nakadungog karon
Ibin sa nagapalibot karon nga moingon, duna day FM radio diha sa Bukiran sa Tanhay City nga kabukid naman na. Wow! Hinomdumi, why imposible si Ginoo. Lisod tuuhan sa tao, apan Diyas Ginoo, simple Diyos yan makahimo sa bisan unsa. Ato na ni basahon mga kaigsunan sanglit, naglakaw o nagdagan ang oras o niya ako nang tryan o kasi murag di gito siya kagret mga kaigsunan si DJ Jane ako lang yun ipadayon tungkol kay final exam nila ug manganlawa timing pag yun mga igsoon muna nga atong mga kaigsunan dire nga mga naana sa mga edad-edera dili ra putong ingon maigsoon kay kuwag kay naguwang di nang ko nakalakaw edad ila na nagushamtong. Siyempre ayaw pong ingon maigsoon nga magbata pa ka unya na nakas edad-edaran na hamtong na ka. Ayaw pong ingon nga guwang. Kaya kanang guwang mga igsoon di na nakalakaw. Pabili na las panimalay. Edad-edaran na. Wow. Nindutan na. Okay na mga igsoon. Atong pasahon mga kaigsuonan, last naman nga sinulat sa pinadayag, unya din hinato. Mahibalan ang pagbalik ni Kristo. Ang pangutanan kinsay balikan ni Jesus. Ang pangutanan ikaw ug ako nahibalo ba sa iyang pagbalik. Basi kumpiyansa ra ta igsoon. Basi kampante ra ta kanunay sa adlaw ug gabi nga okay ra magpabili ra ta sa atong kalihokan sa kalibutan. Unya pagbalik ni Jesus. Nasayod ka ba? Doon na ba'y mga pastor, mga pastora, mga apostolis nga nagingon diri, mo'y nahibalo sa pagbalik sa Ginoo, awa magani nahibalo ang manulunda, o magani nahibalo ang anak, gawas ang amahan lamang. Ikaw na hinoon, kita na hinoon. Sikat pa kang Adan, ang hantod karon. Kung naitaw mo ingon anak, but-buto na. Wala na magbasa sa Biblia, iyaharan ng kaugalingon, munang daghan na mutana diri, nga moingon nga, kanang FM radio diha, wala lagi na naghiskot og lain nga mga sugilanon. Ngano maghiskot man kog lain sugilanon? Nga ang atong giwali diri Biblia man mga igsoon. Dili na lamang ko maglay, dili na lamang ko magwali igsoon kung walas pala kasulatan. Kay way kapuslanan mga kaigsuonan. Kay ikaw ug ako kung imong kaugalingon ray maoy pa pasinungtan magpatabor ang yaw-yaw Sig dili pa Tinoo dili. Wa buwan ko nagunta igsoon. Dili na ko ta magpakahulinis pag-ayo mga kaigsuonan. Mahimo kang balaan kung ang balaang kasulatan imong gitun-an. Unsay giingon ni Jesus, magbalaan kamo kay ako balaan man. Munay giingon sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 ngadto sa 17. Unsa may rason mga igsoon sa taos kalibutan nga dili man magbalaan nga balaan manunta si Jesus. Kung moingon gani ka mga kaigsuonan, kung dili ka kasunod sa kinabuhi ni Jesus, nga dili ka mahimong dili ka mahimo nga balaan, unsa may opposite sa balaan? Di ba dautan? Pareha ra benas ingon mga kaigsuonan, dautan at bang anak di maayo, ang maayo at bang dautan. Kung dunay bida, doon ako'y kontrabida. Wow! Kinsa may kontrabida sa Dios? Di ba si Satanas? Kung ang batasan ni Satanas pareha sa batasan sa taos kalibutan karon, di anak na siya na Satanas, di na siya anak sa Dios. Hello. Diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, dapat atong himay-himayon pag-ayo ang mga bersikulo kapitulo aron wa tay malaktawan mga kaigsuonan, aron ikaw ug ako kumpleto ba ang imong kinabuhi diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Wala ba tay gidabigan ani? Wala po tay gilabanan mismo sa akong kaugalingong batasan, dili na ako nidabigan. Ngano man mismo ako mo ang ko nga nagdun ako'y kaugalingon nga tawhanong batasag kinaiya, apan ako ning gipatay hinay-hinay mga kaigsuonan pinaagi sa pulong sa Dios, kay way kapuslanan nga ikaw alagad sa Ginoo, mao ra gyapon ang imong batasag kinaiya. Di ba? Useless. Way kapuslanan. Bisag mo angkon ka pa mga kaigsuonan, bisag imo pa nang ipagam ang certification maigsoon, papirmahan pag yun, panutaryohan sa abogado. Siyempre nga ikaw Kristohano, apan imong batas sa kinaa muras gyapon. Amen ba? Sa tanan karon naminaw sa FM radio, nasayod ko naglanog-lanog karon dinhi sa nagapalibot mga igsoon diya sa area sa Bayawan. Doon ay
nagplay diha maigsuon pito ka speaker nga dagko kayo matud pas ato ang igsuon. Ug dunay mga kaigsuonan diha nga naminaw gikan gayon sa umon, gikan sa sakop sa Bayawan City. Ug sa nagapalibot maigsuon na sayod ko nga naglanog-lanog ang FM radio karon nining kabutagon. Hinumdumi sa pagbalik ni Jesus doon nagyusay balikan. Mangutana ko mga pinangga ko sa Ginoo, ikaw ug ako ready na ba sa iyang pagbalik dinhi sa kalibutan? Kung ready na ka igsuon, dapat ang imong kinabuhi haom dihas bala kasulatan. Kay kung dili gani kini haom, klaro base sa balang kasulatan, gyud ka madala sa gingharian sa langit. Maunay klaro. Kay mga organisasyon karon magpasigarbo nga sila ray maluwas, pero batas sa kinaya matud pa magkaisuan di sa mga kaog iro. Magsigig panghukom pero otro pong hulogman. Kay wala nang kinabuhi sa balang kasulatan, mao man ay tinuod nga Kristiyanon. May na magprangkahanay ta mga kaigsuonan. Magprangkahanay ta pinaagi sa pulong sa Ginoo, dili magprangkahanay sa tawhanon kinaibatasan kay mga pakyas kitang tanan igsoon. Mao nga nining mawadapit wa ta magdalag title, wa ta magdalag, wala ta magdala og title sa simbahan igsoon kun dili ang atong giwali ug atong gipaambit maura gyud ang minsay sa Ginoo. Sa diha nga ang minsay sa Ginoo mo imong ipaambit pagka maayos Ginoo mo imong idiskurso. Ato ning basahon. Ingon diri magkaigsunan sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 6 ngadto sa 21. Ato ning hudon og basa. Dili nato nilaktaw-laktawon mga igsoon. Ang pagbalik ni Jesus, ang pagbalik ni Jesus, mangutana ko karon. Sa iyang pagbalik ready ka na ba? Sa iyang pagbalik maigsoon, haon na ba ay mo batas sa kinaya? Kinsay mo balik? Hinumdumi igsoon kinsay mo balik? Si Jesus. Kinsay kasulti nga niingon magbalaan kamo kay ako balaan man. Simpre si Jesus. Bantay na. Remember this. Kay matag pulong, matag sitwasyon igsoon, matag litok, mga pulong, mga mensahe gikan ni Jesus, di go na makawang. Hinumdumi niingon si Jesus, magbalaan kamo kay ako balaan. Mangutana ko ninyo karon, kinsay mo balik? Si Satanas ba? Naabas Biblia nga si Satanas mo balik aron ikaw kuwaon ngadto sa langit o sa impyerno? Wala. Ang mentalidad o kinaiyan ni Satanas maoray sige panganggon. Tanaw ra ng mga kinaiyag Satanas, magsigig anggon, magsigig panghukom, pero batas sa kinaya murag yapon. Mauban ay gitudlo sa inyong mga alagad sa Ginoo, mauban ay gitudlo sa Biblia nga inyong gitun-an. Perting pagkasukwahi ang mga kaigsuonan. Mao nga ning basahon, aron ikaw o ako excited ba nga mobalik si Jesus? Hinumdumi kung ang tao dili gani excited na agyo na hinungdan. Hinumdumi nga ang tao dili layhang maminaw sa pulong sa Ginoo kay mo irangon maoras gyapon na oy, wali lang gyapon. Tanawa ra ko na kinabuhi di moras gyapon hangtod karon kubol lang gyapon. Pero pa istorya hapit mo wakala igsoon. Murag si kinsas taos tibok kalibutan, murag way mga silingan. Salamat sa Ginoo. Si Brother Armando Inglaterra from Samal. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Armando Inglaterra. Niyang hapon moabot ng atong General Station Manager, amigo man ni sila Pastor Kim. Matod pa siya ang DJ Lara igsoon, while kung nag-welding mga kaigsuonan, gahinay-hinay lang sa ko mga igsoon. Doon na may mga kabilyang dagko diri sa akong tugangan. Doon naman po tayo welding machine, make sure nga bagong naabot akong testingan. Ako nang ga-welding ko kay kabiim na igsoon, gahinay-hinay lang sa buko kay dispiras karon sa pagpangandam na to. Manawa pa to mahuman ini ako tong tiwasyon igsoon. Doon na tayo lumakan diri nga para sa dagko kay kaliro. Salamat si Ginoo. Hapon sila maabot diri mga kaigsuonan gikan sa Giholngan, kauban sa mga DJs, mga DJ sa Side FM ug ato ang station manager Pastor Gideon Candelario. Hapon sab sila maabot gikan sa Sitio Kalutukan. Unang unyang gabi may igsoon diri mga kaigsuonan. Tugad bida glory hanay na gyud tani.
mo na'y gusto ikalipay sa Ginoo, dapat ikaw o ako preparado. Nagpreparar magani ta sa pagpasalamat din sa kalibutan nga nagkinahanglan pagmaterial o mga butang sa pagkahaan pagbalik ni Jesus sa kay kini atong gikaon diri mga bukas mga pagkaon di ra bagyo na natundalon dito. Nag-ingon ba ang Biblia maigso sa pagbalik ni Jesus, magtangkil kag kwarta, magtangkil kag bulawan, magtangkil kag sakinan, magtangkil kag helicopter, magchapil ka? Wala. Kundili gusto sa Dios dad-a ang imuhang batasan, ang imuhang binuhatan. Unsa man ang binuhatan, unsa man ang batasan, apil na sa imuhang binuhatan. Kay mao man imo atubang, wala man nag-ingon ang Biblia hala unsa imong karitula. Unsa imong title sa simbahan diha, unsa man na lig-on na. Hinumdumi ang imong pagpangalagad, klarohang lig-on gyud na sa atubang nga Ginoo. Dili nang inyong title sa simbahan. Ako ganing basahon igsoon ngadto sa bersikulo 21. Ang pagbalik ni Jesus, ang pagbalik ni Jesus. Ingon dire. Unya miingon ang anghel kanako matud kining mga pulonga. Kasaligan ang Ginoong Dios nga naghatag sa iyang espiritu ngadto sa mga propeta. Nagsugo sa iyang anghel aron ipakita ngadto sa iyang mga alagad ang mga butang nga mahitabo sa dili madugay. Wow! Magpadalag mga mensahe ang Dios nga Amahan. Pinaagi sa mga anghel o ihatod ngadto sa iyang mga alagad nga mao ang mga propeta. Ikaw o ako karon nga nahimong mensahidor sa mensahe para gikan sa Ginoo, ang pingina kay ikaw pinasahi sa atubangan sa Dios. Mao nay tinuod. Unsay giingon dire ako sa ning basahon pagbalik. Unya miingon ang anghel kanako matuod kining mga pulonga o kasaligan. Wow! Matuod kining pulonga o kasaligan, simpre bala ang kasulatan. Kay kung pinulungan na sa tao sa kalibutan, atras abante, lain ugma, lain sunod simana, lain ang bulan, apan ikaw ug ako nga mahinadlokon sa Ginoo kung say imuhang pinulungan, dapat imong paningkamutan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Risi Baldonado from Pasay. Wow! Kumusta mamo diha Pastor Risi diha sa Pasay? Andiri mang kaisunan grabe na gyud ang gitawag og kainit. Do na may ulan-ulan, musamot usab kahubas ninyo ta mga igsoon. Kay mo init na masa pumayo. Padayong kita sa pagbasa, kasaligan. Wow. Ang Ginoong Dios naghatag sa iyang espiritu ngadto sa mga propeta, nagsugo sa iyang anghel aron ipakita ngadto sa iyang mga alagad ang mga butang mahitabo sa dili madugay. Naadi ay kyo'y mga butang nga mahitabo sa dili madugay og magdala og mga mensahe ang mga anghel sa Dios. Tanawa ra gud si Joseph, si Jose, na sa pagkatao ni Jesus mga kaigsuonan, niingon ang anghel, Jose dalan ang bata, kay naglungot-lungot si Herodes. Wala pa'y cellphone kaniadto, wala pa'y handset, wala pa'y ika-text. Kay ang cellphone karon mga igsoon nagkinahanglan og load, nagkinahanglan og signal. Muna nga sa kabukiran, even sa kabukiran sa Gilngan, mga handset na ilang gigamit nga naman. Bisag lalong pa maigsoon, maingon na, hello, hello, unsa may atong kahimuan diha? Tanawa na. Basta dili ra mga lubat. Muna nga niining atong pagpangandam karon, dili na kayo ta maghatod-hatod, maglakaw-lakaw manuman. Doon na namatay mga handset sa atong mga kaigsuonan nga mangumusta, kumusta mamo diha? Wow! Kunting dali di na kinahanglan signal pa, di na kinahanglan pag-load. Importante dili ra malubat ang atong mga handset diri mga kaigsuonan kanong nagunay communication. Wow! Ikaw ug ako igsoon do na ba kay communication nga nindot atubangan sa Ginoo? Kay kung wala gani kay communication nga maayo atubangan sa Ginoo, natural ang Ginoo dili pud maayo nimo. Adunay mensahe si Pastor Imagine kanila good night. Pastor og sa tanan nga mga kaigsuonan, God bless everyone.
1 AM na dire. Salamat sa Ginoo Pastora Imagine dia sa Saudi Arabia. Good night o sweet dream. Amping-ampingan mo sa Ginoo sa inyong mga pagpanarbaho diya. Ang atong oras dire alas 5:58 naman sa kabuntagon. Ato ni padayon igsoon ako sa ning pasahon pagpadayon. Kay mo padayon ta sa atong mga greetings karon sa atong kaigsunan dinhi sa nagapalibot tuod sanglit. Nagapadayon ang atong mga pagpangandaw. Dili mahimong babag igsoon aron ta dili makapaambit sa mensahe Ginoo kay bisig ka. Bisiko. Dili pwede igsoon. Ang importante unahon ato pagpakaon ang atong espirituhanon nga bahin pinaagi sa pulong sa Ginoo usa ng mga trabaho. Kay mag-unsa man ang trabaho maigsoon wa tay giya sa Holy Spirit, maigsoon wa tay giya sa Balang Espiritu Santo, wala tay protection gikas Ginoo kay nagkapakapatadayon wa ta kapasalamat sa Ginoo. O man tinuod igsoon. Ato ning ipadayon pagbasa. Bersikulo 7. Miingon si Jesus, "Mubalik ako sa dili madugay, bulahan katong nagamping sa gipanagda dinhi niining libro ha." Wow. Hinumdumi ikaw ug ako. Bulahan ang nagamping sa panagna niining libro ha. Kay kung di gani kagaamping, kung wala gani pag-amping ang tao, siyempre ang imong kinabuhi dili mainampingon. Ang matag relasyon sa tao igsoon ba nag-asawa kung dili gani na nimo ampingan, na ba kay maayong komunikasyon? Wala. Maong ang bana og asawa dapat ampingi ang inyong duha ka gugma kay pinaagi ni ana maigsoon walay bisan kinsang pagsulay, walay bisan kinsang panulay nga makagun-om sa inyong maing relasyon sa inyong pagkabana o pagkaasawa. Timan ina. Ato nang timan ang igsoon. Adunay mensahe si Pastor Rece Baldonado gikan gayon sa Basahi, Negros Oriental. Good morning. Good morning man of God, and ang Ginoo kanunay magauban kanamo kanimo og sa tibuok nimong panimalay. God bless. Wow, salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong mabulokon o maandindot nga mga mensahe Pastor Rece Baldonado. Kumusta usab ang inyong mga pagsikay-sikay diha sa Basahi, Bayawan, Basahi Negros Oriental, sa uban sa tibuok nimo nga panimalay. O sa mga katawhan nga imo nga gipakaon kanunay diha sa mensahe sa Ginoo. Unang mga alagad sa Ginoo mga kaigsunan nga kanunay nagtuon sa pulong sa Dios magkasinabot sa ni. Hinumdumi mga igsoon, kung ikaw ug ako magbasa kag kasulatan, siyempre ang imong kinabuhi o kinaibatasan pareha ni Jesus. Ay mo gituon-an kasulatan biya. Ang imong istadihan mga kaniadto nga nahimo ni Jesus yun unsa ang iyang nahimo din sa kalibutan sa dinhi pa siya apan hinumdumi sa iyang pagbalik. Kini atong gibasa karon. Kung ready na ba ka igsoon? Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi brother Jolimar Rabaka. Jolmar Rabaka, labi na sa mga Rabaka family igsoon may buntag kanina. Ato ni gipadayon unsay giingon diri sa city, miingon si Jesus. Niingon si Jesus, miingon si Jesus, dili ba nag-ingon ang Biblia nga? Niingon si pastor, si Jesus miingon mismo si Jesus, niingon siya. Si Jesus, miingon si Jesus, mubalik ako dili madugay, bulahan katong nagamping sa panagna dinhi niining libro ha. Ikaw ug ako mahimo yung mabulahan kung imo kining ampingan. Apan kung dili nimo ni ampingan, imo ning abusaran, hala ikaw ra gyud ini. Basta ikaw ug ako gipahibalo na ini pinaagi sa mga alagad sa Ginoo. Ingon ang 8, ako si Juan nagadungog og nakakita gayon ni ining mga butanga. Human niini mihapa ako sa tilan sa anghel nga nagpakita kanako ni ining mga butanga aron sa pagsimba kaniya. 9 o sa ingon sa anghel, apan miingon siya kanako, ayaw kana buhata, sulugoon lamang ako sa Dios sama kanimo og sa imong mga kaigsuonan nga mga propeta og ang tanang mag-amping sa mga pulong niining libro ha. Maoy simbaha ang Dios. Wow. Kung nag-amping kas mga mensahe Ginoo, kinsa man day imong simbahon, dili day ang Dios. Kung nag-amping ka, siyempre ang imong gisimba mao ang Dios, dili ng Dios.
Hello. Nag-ingon ang Biblia, simbaha ang Dios, dili ng Dios. Matod pa ni Apostol Juan, nagpakita niya ang anghel, mo hinungdan iya untang gisimba ang anghel. Apan niingon ang anghel, ayaw kog simbaha kay pariharata suglogoon lang sapkos sa Dios. Klaro dili. Base sa balang kasulatan, peteng klaro ha. Apan usahay ang tao sa kalibutan, gama-gamaan sa o dili mayong hinungdan. Ayaw kuhai ang Biblia, ayaw dugangi ang Biblia. Kung naunsay na basa diya, unsay na sulat diya, basa ha. Ipaapit sa uban. Ingon diri maigsoon sa Jess, og miingon siya kanako, ayaw itago ang mga panagna nga niini libro ha, kay duol na ang katumanan niini. Wow! Niingon ang anghel ngadto kang Juan, ayaw itago ang panagna niining libro ha, kay hapit na. O nga dili ang ayang itago. Kay kung imong itago na igsoon, sinirok man na. Sa to pa ikaw ray lahang maluwas, ang uban dili. Kung layhang maluwas imong silingan, layhang maluwas ang ubang tawo, mohinungdan himugso kining FM radio aron makadungog ang tanang tawo dinhi maabot sa frequency or power sa 95.3 igsoon nga nahimong instrumento. Dili lamang sa FM radio kundi sa social media, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nason, mga pinangga, kutob sa makaabli niining atong mga buluhaton para sa himaya sa Dios aron sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mauna na. Ikaw ug ako kung mahino, kung magbasa ko kag Biblia. Unya ang Biblia ang pulong sa Ginoo imong kinabuhi, siyempre ang imong kinabuhi mausap gyud na. Kadaghan kay mga taong bisyoso sa kalibutan makabasa sila dinuon biday pastor o nagkabasa magid ko mao nang ayaw sugot ayaw sige po paminaw sa palibot mga igsoon nga magsigar sa panaway mga kaigsoonan. Ingon diri sa 11, ingon diri pasagdi ang dautan magpadayon sa pagbuhat og dautan mao ni lison. Iningon ang Biblia hala pasagdi ang mga dautan mao gani maigsoon ka ng mga taong dili maminaw sa pulong sa Ginoo. Abot kira panahon maigsoon pasagdan na lamang na eh. Kung dili na nimo pasagdan, ikaw may kontrahonan na ingnon na kaay bot-botin nyo diha. Di ba? Nahitabo na sa panahon ni Noe, wala. Kung ikaw o ako dili hinusinti sa panahon sa lunog, siyempre ikaw kanunay nakadungog sa minsayes Ginoo. Kadaghan kayong mga magwawali. Ang ilang giwali gikan sa Biblia, ang problema dili gikan sa Biblia. Ilarang kaugalingong diskurso, ilarang kaugalingong mo padako. Wala nagbasig kapitulo, bersikulo mga kaigsunan aron ang tao mahibalo kung asa sila mo basa. Sinirok man na, lilaok man na mga igsoon. Lay hatataan ang kitara po'y maluwas. Ayaw tago igsoon ang kaluwasan nga naas imong kinabuhi. Ibot tiyag na, matod pa sa anghel. Giingnan si Apostol Juan, hala isukilo nas tibok katawhan kay hapit na mo padayag si Jesus. Iwali igsoon, isulti ang kamatuoran. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, brother Oliver Villanona, gikan gyud sa Lipa, Batangas. Wow, ano na sa minsay, good morning. O maimpong buntag diha, labi na sa iya mga parinti diha sa nursery sa Lunoy, Bai City sa mga Villanona family. Ato kini ipadayon mga igsoon, ingon diri pasagdi ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang malaway, malayo-ayon magpabilin nga malaway. Ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong o ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Wow, ikaw ug ako kung unsay imong nasugdan, hala padayon sa pagbuhat uyon sa kabubuton sa Ginoo. 12. Si Jesus miingon. Kung sa isulti ni Jesus, si Jesus miingon. Amoy Biblia diha igsoon. Si Jesus miingon. Pinadayag kapitulo 22 versikulo 12. Ang ato nga gitun-an karon gikan sa Pinadayag kapitulo 22 versikulo 6 ngadto gayon sa 21. Adunay naminaw karon sa FM radio do na moy mga Biblia kasulatan. Pwede gyud na ninyong basahon sa inyong mga panimalay. Ingon ang 12. Si Jesus miingon,
mobalik ako dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tasa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Klaro dili. Tagsa-tagsa. You and I dapat tala ang imuhang nabuhat sa kalibutan sa panahon sa iyang pagbalik. Kung nagbuhat ka dili maayo, bisan diha sa imuhang kaugalingon, bisan diha sa walay nakakita, hinumdumi ang Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 14. Kung unsay imong gibuhat sa dayag o gibuhat sa tago, wala ra bagyo na nakit na nasalipban sa tubangan sa Ginoo, dayag kining tanan unya maghusay ra ta unya. Tanawa ra na. Maghusay ra. Ang pulong ara nag-illustrate nga umalabot na igsoon ayaw pagsalik. Di ta magsalik igsoon. Nung sa gingon ni Jesus, si Jesus mingon, mobalik ako sa dili manugay magdalag ganti aron paghatag sa tasatag sa sumala sa iyang nagbinuhatan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang nauna ug ang naulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Tanawa ra guna. Kisay kaingon, si pastor, si pastora, apostoles, dili oy. Kana magsigig angkon-angkon karon nga maoy si Jesus, patabog na lang na igsoon, iyahara na. Dako nagsilot atubangan sa Ginoo. Kaya wala nag-ingon ang Biblia na apay Ginoo sa kalibutan, na apay laing Kristo, na apay laing Hesus, na apay laing magpakamatay nimo kanako igsoon, wa na laing. Pwede ra magugang magbasa-basa maigsoon, umaga-maga kaugalingon mura pagbalak, mura pagkanta, mga kompose sa kanta maigsoon, imo ra man ang imahinasyon. Kung saon imo pagbalay-balay na maigsoon aron ang naminaw nindot kayo nga pagpaminaw. Apan ang kasulatan ayaw nagbalay-balaya kay gibalay na ng daan. Ingon ang 14, bulahan katong naglabah sa ilang bisti aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi og pagsulod sa ganghaan sa syudad. Pretty klaro ha. Mangutan ako maigsoon, kung di gani ka magkinabuhi, sumala sa palang kasulatan, sumala sa plano sa Ginoo sa imong kinabuhi, sigurado gyud ang dili kadto sa gingharian nga mao ang langit. Ingon ang 15, apan sa gawas tan-aw ra guna, apan sa gawas sa syudad, dito ang mga malaway, ang mga salamangtiro, ang mga makihalawason, ang mga mamumuno, ang mga magsimbag mga Diyos-Diyos. Klaro man kaayo na igsoon. Unsa di ay sa gawas diha sa Jerusalem, unsa di ay diri maigsoon, apan sa gawas sa syudad, dito sa gawas sa syudad, mao ni atong giwali atong sa adlaw kagahapon maigsoon sa gabi sa kadlawon bag-ong Jerusalem, atong sa milabay nga mga kadlawon. Unsay giingon diri? Ingon diri maigsoon sa 15, apan sa gawas sa syudad, dito ang mga malaway, ang mga salamangtiro, ang mga makihalawason, ang mga mamumuno, ang mga tiksimbag mga Diyos-Diyos, o ang tanang bakakon. Natanawa ra na, tanang bakakon. Ikaw o ako maigsoon. Ikaw na may naghibalo sa imong kaugalingon kung namutbot baka, namakat baka. Ayaw kumpiyansa igsoon kung makapabakak ka sa imong silingan, sa imong isikataw, sa imong isikamagtotoo, sa imong pastor, sa imong pastora, o sa mga katawhan. Pwede ra gyud nimong bakakan. Panhinumdumi dito sa gawas, batud pas palang kasulatan, ang naa sa gawas nga dili kasulod dito sa gingharian, mauni mga batasana. Ayaw igsoon ay kumpiyansa. Ingon diri sa 16, ako si Jesus, ako si Jesus, nagsugo sa akong mga anghel pagpadayag niining mga butangan ngadto sa mga simbahan. Wow! Nagpadala siya mga mensahe sa mga alagad sa Dios, ipahiabot ngadto sa mga simbahan. Klaro ba kayo? Wala biya nag-ingon ang Biblia, nagpadala kog mga mensahe sa akong mga anghel ngadto sa mga baylihan, ngadto sa mga bulangan, ngadto sa unsang karanrakas kalibutan, kundili nagpadala si Jesus og mensahe pinaagi sa iyang mga anghel ngadto sa mga simbahan. Wala po nag-ingon ang Biblia ngadto sa mga pundok, ngadto sa mga relihiyoso,
ngadto sa mga title sa simbahan, kundi i-illustrate diha mga kaigsunan, magpadala siya mga minsay through sa iyang mga angel igsoon ngadto sa mga simbahan. Kung giklaro pa diha ang sa simbahan, o nang watay nagpili pa igsoon, bisag unsa pang simbahan ang inyong gisimbahan, basta hapong sa pulong sa Ginoo, ikaw ug ako magkasinabot kita igsoon. Siyempre ang among gitunan Biblia. Siyempre ang among giwali pala ang kasulatan, dili ang among kaugalingon na pagtulunan. Unsay giingon ni Jesus? Ako si Jesus. Wow! Siya si Jesus nagsugo, niingon siya. Ako si Jesus nagsugo sa akong mga anghel pagpadayag ni ining mga butangan ngadto sa mga simbahan. Wala nag-ingon ang Biblia igsoon bisan unsaon pa na nimo utingkay nga ningingon ang mao nga mensahe. Ako si Jesus nagpadalag mensahe alang sa mga title sa simbahan. Kung dili nag-ingon ang mensahe, nagpadala akong mga anghel pinaagi sa akong mga manulunda, akong gisugo ang mga manulunda aron paghatod sa mga mensahe ngadto sa mga simbahan. Munang atong giimbita tanan igsoon, walay bisan unsang organisasyon, basta ikaw o ako magpasalamat sa Ginoo. Ingon diri, magpadalag mga mensahe ngadto sa mga simbahan. Kaliwat ako ni David o ang mahayag sa bituon sa kabugason 17. Ang espiritu o ang pananawon miingon dali ngari. Wow! O ang tanan nga nakadungog paingna usab dali ngari. Masay giingon diri Mason, ang tanan nakadungog ingna usab dali ngari. Mao nga niining mao nga David, welcome yun ang tanan exam. Ingon diri, dool ka mong giuhaw o katong may gustong imnon sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Wow! Kinsa katong gustong mo inom sa tubig nga naghatag og kinabuhi igsoon, paduolo lang yun ni Jesus. Dili paduolo nilang pastor ni pastora, dili paduol nilang si although magkaisunan, natural man na kamo adto ka sa imong mentor. Pero nag-ingon ang Biblia yung mga igsoon kasi sinugo sab na sila sa Ginoo. Tinoo sab na. Ingon diri magkaisunan sa 18, ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya. Kinsay kasulti? Si Apostol Juan. Ingon sa giingon ni Apostol Juan, ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga ania ni ining libro ha. Ang magdugang ni ini dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga hisgutan ni ining libro ha. Tanawa ra ko na. Kung kinsa katong magdugang hinumdumi, dugangan ang hampak gikan sa Dios sa usa ka tawo nga manamas-tamas sa pulong sa Ginoo. Adunay mensahe si Brother Jolimar Rabaka. Mayong butag pastor, dagang salamat sa Ginoo. Magpanalangin kanunay sa imuhang ginabuhi ang Dios o kanatong tanan. Salamat sa Ginoo. Wow, salamat sa Ginoo sa imong ginabuhi, Brother Rabaka Jelmar from Lipa Batangas. Panayon kita ma-exon. Unsay giingon diri sa 19, og ang magkuha sa mga panagna ni ini ani dinhi kuhaon usab sa Dios ang iyang bahid sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi og ang iyang bahid sa balaang syudad nga gisgutan dinhi ni ining libroha. Wow! Ni ining libroha gihisgutan ang tanang mga panghitabo, ang tanang kahimtang sitwasyon, ang imong batasan kinaiya, unsay imong kahimtang unya kung ikaw mawat-an na gininhawa nining kalibutan. Wagoy lain pag nagdiskurso, wagoy lain pag nagtudlo sa insakto, kundili ang nagtudlo sa insakto maulang yun ang pulong sa Ginoo. Ang pangutana makudiha kung kinsa o karapat dapat
nga tao nga makapaabot sa tinud-anay nga minsay sa Ginoo. Kay kasagaran mangkus kalibutan, dunay mga tao nga musir lamang sa balaang kasulatan nga mulaban na po ilahang kinabuhi. Nga naman kay wala man sila magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Siyempre, maulaw bi na sila igsoon, maulaw bi ang tao nga muwali unya, nagwali ulinis nga utaw sab na bisyoso. Sakpan. Ingon diri may igsoon sa 20, siya nga maoy nagmatuod ni ining tanan, nag-ingon, mobalik kayod ako sa dili madugay. Kinsay gasulti? Si Jesus. 21. Niingon diri, hinaot pa unta dali na Ginoong Hesus, mag-uban sa tanan ang grasya sa Ginoong Hesus. Kinsa di ay mobalik? Si Jesus. Atong hisgutan diya sa Mateo 24. Ang pagbalik sa anak sa tao kung kanus asya wala pa'y nahibalo. Mao nga ikaw o ako ayaw kumpiyansa mga kaigsunan. Ayaw pagsalig ining mga panahon na karon. Kay base sa iyang pagbalik, ikaw nahiabdan na as kahilayan. Ang atong oras may igsoon alas 6:19 naman. Last na nga mga bersikulo nga akong ipaambit. Walay nasayon sa pagbalik sa anak sa tao. Hinumdumi sa Pinadayag Kapitulo 22 versikulo 6 ngadto 21 naguluhan kana ang pagbalik ni Jesus. Apan sa iyang pagbalik wa pagyud siya mahibalo kun dili ang nahibalo maura gyud ang iyang amahan nga mo'y nagpadala niya dinhis kalibutan, mauusab ang naghatag niya katungdanan. Ikaw o ako nining kalibutan na ang katungdanan nga imong nahuptan karon, katungdanan sa pagwali sa mensahe sa Ginoo ang pingina kay pinasay ka sa tanang tao sa tibok kalibutan. Kay kung dili ganina nimo ampingan mga pinangga, pwede nang bawion sa langit ng tag-amahan. Maunay klaro. Bisag ako, bisag ikaw, ayaw pagsalik ng ngilngig na kaigang mensaydor. Kay kadaghan kay mga tao sa kalibutan maigsoon nga 30 ka ngilngig, 30 ka ilado. Di balik sa kalibutan oy. Kasalik naman. Mura na magsigid sa igsoon. Ayaw pagsalik. O magani na ingon ang proverbio mga kaigsoon, ayaw pagsalik sa imong kaugalingon sa labutan, ilhasya kay siya ang mga mando sa tanan nimo mga ligyanan. Proverbio Kapitulo 3, ako sa basahon. Kung sakto ba ni maigsoon o Proverbio Kapitulo 1 versikulo 3. Ako sa basahon maigsoon niingon dire sa panultihon, kaayaw pagsalik sa imong kaugalingon sa labutan, ilhasya kay siya ang mga mando sa imong alagyanan. Ingon dire maigsoon. Panultihon Kapitulo 3 versikulo 5. Versikulo 5 ngadto sa 6. Ingon dire, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasig-kasig. Ayaw gayon pagsalig sa imong kaalam. Natanawa ra ko. Unsay giingon sa panultihon o proverbio Kapitulo 3 versikulo 5 ngadto sa 6, ingon dire, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasig-kasig. Ayaw gayon pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong mga dalan. Wow! Sa tanan nimong mga buhaton o tultulan kaniya sa mataro nga dalan. Tultulan yun ka sa mataro nga dalan kung ikaw mosalig sa Ginoo mga pinagka. Akong basahon ang Mateo igsoon las nga mga bersikulo, Mateo Kapitulo 24. Walay nasayon og tagna oras adlaw bulan sa pagbalik ni Jesus. Ingon dire, walay nasayon sa adlaw og tagna. Ikaw og ako igsoon, nasayod ka ba sa imong kamatayon? Nasayod ka ba ugma nga kuhaon ka sa Ginoo? Wala. Kaya kung wala ka ni kamasayod ay kumpiyansa. Matagla ka, matagutlo sa orasan, nagdalag kahulugan. Remember that. Kaya kung di gani ka magsaldi, gani ka mag-una-una, kabahi ni anak maigsoon, kumpiyansa rin ka. Every day, every seconds maigsoon, and every day of minutes of seconds, nagdala ng kahulugan.
Minungdan ang mensahe sa Ginoo, naghagit o nagtultol nato, nagtudlo nato sa kamatuoran aron ikaw ug ako di kita magsalig. Dining mga panahon karon igsoon, sa imong kinabuhi nga nahabilin karon maigsoon, ayaw nagpagsalig na maayo pagkagininhawa. Ingon diri maigsoon, walay nasayod sa adlaw og tagna. Ingon diri sa 36 versikulo 36 sa kapitulo 24 versikulo 36 ngadto sa 44 igsoon. Ako ning basahon gikan sa 36. Naguluhan kini walay nasayod sa adlaw og tagna. Ingon diri, apan walay tawo nga nasayod kanos amo abot kadtong adlaw tagna, bisan ang mga anghel sa langit o bisan gani ang anak kun dili ang amahan lamang. Klaro dili. Si Jesus maigsoon wa pagyud siya masayod kanos asya. Apan dinis kalibutan nagdaghan ang niangkon, mobalik ko sa Disyembre 25 ako si Jesucristo nga gipadala. Pagka naghanar gyud mo nawat, kay may man pong istorya, may man pong mapasalig. Napay kaugaling bersikulo kapitulo. Kung dunay tao nga sama ni ana ayaw nagtuohi, base sa Biblia. Dili base nako, dili base ni pastora, kung dili base sa Biblia. Kay walay tao dinis Biblia maigsoon nga moingon, niingon nga nakahibalo ang pagbalik, nakahibalo sa pagbalik sa Ginoo. Nakahibalo kung kanos amo balik si Jesus. Pamaganin hibalo ang anghel. Pamaganin hibalo ang anak, isa may anak si Jesus. Kisa may amahan ang Dios nga mo'y nagpadala niya dinis kalibutan aron sa pagluwas nimo o kanako o kanatong tanan o sa tibok kalibutan. Unsay giingon diri? Apan walay tawo. Kung mo angkon gani ka igsoon nga nahibalo ka o sa madili ka tawo. Klaro dili. Nagimo man ang Biblia igsoon, Biblia mo ato masihan. Ingon diri, apan walay tawo. Kay kung nahibalo ka maigsoon sa to padili ka tawo. Klaro. Ato ning ayohon og masimasi ning mga niini nga balaang kasulatan maigsoon, atong ayohon pagsabot, ayohon atong examine igsoon. Kay kung ato ra ni paros-paroson mga kaigsunan, munang atong kinaboy paros-paros na sa magkabunol-bunol lang sa atong batasan kinaamo samot yung kabunol. Imbis mga kaigsunan nga hinay-hinay na hinuon o kaanindot, mabunol-bunol lang masab sa mensahe nga way klaro. Ingon diri, apan walay tawo nga nasayod. Kay kung nasayod ka, sa itong padili ka tawo, muna'y klaro. O, kaya ingon mga Biblia, apan walay tawo nga nasayod, kanus mo abot katong adlaw ug tagna bisan gani ang mga anghel. O, magani kabalo ang mga anghel. O, mga anghel sa langit, o bisan gani ang anak, kundili ang amahan lamang. Wow! Mao nga ang pagbuot sa Dios, mao ra gyud ni matuman. Tanawa ra si Jesus, ning reklamo siya sa panahon nga siya nagsakripisyo, niingon siya, amahan ko isaylo kun mahimo. Tanawa ra ng wording ni Jesus, kun mahimo, ning aksyon sa hangyo, kun mahimo Ginoo, kun mahimo amahan ko isaylo kining kupa sa kasakitan, apan ang imong pagbuot may matuman. Wow! Kung ang Dios gani mo paharion sa imong kinabuhi, siya mo'y magbuot. O hinungdan ikaw ug ako. Kung kanunay kang maminaw sa mensahe sa Ginoo, ang magbuot sa imong kinabuhi karon, ang Ginoo na dili ikaw. Kung ang Dios na mo'y magbuot, suplayan ko ka sa imong mga panginahanglan. Tagpahon ko ka tungod kay ang Dios mo'y tinugdan tuburahan sa tanang mga butang. Timan ikinaigsoon. Ibutang, isilsil, ibutang sa alipatakan nga ang Dios mo'y tinugdan sa tanang mga butang. Ang Dios mo ay source of income igsoon. Hinumdumi ibin ang imong kinabuhi, pwede nang kuhaon, pwede sab nang dugangan, kung ang Dios maoy magbuot nining igsoon. Wa ko'y lain pa. Ingon dire sa 37, ang pag-abot sa anak sa tao sama sa mahitabo sa panahon ni Noe. Tanawa na ko na. Giklaro yun. Giklaro pag-ayo nga ang pagbalik ni Jesus sama unya sa panahon sa paglunob sa kalibutan. Tanawa na ko to paglunob sa kalibutan.
Ano na to'y mga videos, mga kaigsunan ngingon ang sa katao, where is the rain? Natulukan bitaw siya, maigsuon niya, init bagyo, perti niya karag-karag dalagan ay. Asa ba siya dalagan? Siya mo'y naunang kalunon. Kanibang tao ba? Kung maay paglawas, perti pagkakawakala. Dili na ko, wala ko gimension anang atawo ko, dili kaning tao ba? Ikaw o ako, mo gipasabtan nini. Natural, tao, dili mata tawo-tawo. Ikaw o ako, gipasabtan nini. Dili kay budipinsan latas atong kaugalingon. Nga ang uban na may kaigsunan, may dili maluwas, ikaw ray maluwas, ayaw. Ingon diri maigsuon sa 30 City, ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa may tabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw nga wala pa ang lunok. Ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton sa mga sa pagkaon, pag-inom, pagmininyuay, pagminyuay, hangtod gayod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Natanawar ako na. Karong mga panahon na igsuon, maorsab na ang panahon. Pero wala na magoy blunok. Wala nag-ingon ang Biblia sa katapos sa paghunok, paghukom, lunuban pa, tanawar ako ng balangaw men. So maunay pakigsaan sa mga katawhan tali sa ngadtos Ginoo nga wala na'y lunok. Unsa man ay paghukom sa kalibutan, pastor? Basahon nato ang ikaduhang Pedro kapitulo 3, bersikulo 10 ngadto sa 11. Nga mahanaw ang tibuok universo, langit o ang yuta, ibig ang kinatibukan, pinaagi sa kainit, laglagon pinaagi sa kalayo. Ikaw igsoon, ibig gani maglungag ka sa abuhan, magkiw-kiw magani ka maigsoon, magnapon magani ka mga igsoon o mga ikakabir sa imong nauhan log ma-disbeauty na imuhang face. Wow. Lama sige no, panahin kita mga kaigsuonan. Ingon ang 39, apan wala sila masayod. Apan wala sila masayod sa naitapuhang tun nga nalunok, miabot o mingbanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo, inig abot sa anak sa tao. Tanawar ko na. Sama niini ang mahitabo, inig abot sa anak sa tao. Ngano nag-ingon man ang Biblia, pastor? Mangutan ako. Ngano nag-ingon man ang Biblia nga mubalik ang anak sa tao? Siyempre si Maria tao. Kay tao si Maria, dili si angay takos nimong simbahon. Dili sa takos nimong sapiton kanunay. Birhen Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kami. Si Maria pa imong paampoon. Nga wala na. Mangutana ko igsoon karon. Ang patay makahimo pag-istorya dili. Ato kunong sabton ang Biblia pag-ayo igsoon. Kanang inampuan na mga kaigsuonan, ginamagama lang ang nasa tao o ang mga tao nadala iniana, kay ngano man, mutuo man sila. Kay mo ingon man na, gana, kay gig ka na seminaryo. Sure mo? Sure ka? Nga ang tanang giwalay diha sa mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga gikan sa seminaryo, gikan na sa Ginoo, o gikan na sa tao nga wala nagbase sa balang pulong sa Ginoo. Nagtudlo ba ang Biblia mga igsoon ngayon diha? Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala karon sa oras o sa kamatayon. Amen. Mangutana kung igsoon sa yanong pangutana, si Maria patay o buhi pa? Wala na, oy, bukog na. Makahimo pa pagpasulti ang patay? Makahimo pagkahapag ampo para nimo nga ikaw may buhi. Dapat ikaw mo muampo nga tos Ginoo, kay ikaw doon na ba'y gininhawa karon mga kaigsunan. Wala na si Maria, patay na. Wala na'y katungod mga kaigsunan nga muampo para sa imong kaluwasan. Insulto kayo na. Hinumdumi mga kaigsunan, kung ikaw buhi pa, doon na pa kay gininhawa, doon na pa kay panahon nga muampos Ginoo, ikaw maoy muampos Ginoo, dili si Birhen Maria. Klaro kay ang Biblia igsuon, dili na to nakuhaan, dili na to nadugangan. Nasayod ko nga daghan kay naminaw karon sa FM radio, magprekahanay ta mga kaigsunan. Kay dili mi gusto mga kaigsunan sa panahon sa pagbalik ni Jesus, kami mo'y pahimungtan sa balaod
sa hukom sa Ginoo, nga kami wala nagwali sa insakto o kamatuoran gikan sa Ginoo. Unsa giingon diri maigsoon? Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunok miabot og mimbanlas kanilang tanan. Kano wala man to sila masayod, imposible giwalihan silang Noe, gahi ra gyud silang ulo. Sa panahon nga nagwali si Noe maigsoon samtang naghimo sa arka didto sa kinatumyan sa bukid makaigsunan gikataw-an si Noe gikuli-kuli na ka. Kinsa pa may mutuon imong tiguan ka na matupas ta kasipo. Dinhi sa FM radio. Kung dili mo maminaw sa mensaheng Ginoo, wa may mahimo. Apan kung maminaw mo mensaheng Ginoo, to God be the glory, ang Ginoo mahimo ninyo. Base sa balang kasulatan. Kay ang among gibuhat diri maigsoon dili para sa among kaugalingong kaayuhan, kung dili kaayuhan sa tibok kalibutan, ikaw ug ako mga kaigsoon pwede mo basa sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Samuel Salapi ug sa tanan nga mga Salapi family. Kay mo nay tinuod. Mo nay tinuod maigsoon di nato kuhaan ang pulong sa Ginoo. Ingon diri sa 39, apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod ang lunog miabot og mingbanlas kanilang tanan. Natanawar ko na. Kay kung ikaw o ako, kung masayod ka, kung mahadlo ka, di ka mo kumpiyansa, we. Di magani ka mo kumpiyansa, guwa na kay bukas. Magkara-kara magani ka, guwa na kay maduki-duki di as imong bulugasan. Mo ingon, hala, kung sa may akong lumako. Naagi kay buhaton. Kung ikaw igsoon kung layhan kag kaluwasan nga dili ka bayrag sa labi bulawan, paningkamot mga kaigsunan kutob sa imong mahimo uban ang tabang sa Ginoo kay ang Ginoo mo tabang kanimo. Wow, wa gani kay buhaton igsoon magsigira kag yaka. Tan-awa ko ng mga tapulang tao sa kalibutan. Magpaabot ra mga kaigsunan og yaka. How much more kung layhan kag kinabuhing may katapusan na ando kay buhaton. Hinumdumi mga igsoon, sacrifice is the key to success. Dinhira na sa kalibutan. Maunay moto na ako kaniadto. Ano man nagsakripisyo ko pag-eskwela sa kolehiyo, tumang sakripisyo apan niingon ko sa akong kaugalingon, sacrifice is the key to success. Poverty is not a hindrance to success. Ang kapobrehon sa akong ginikanan dili na mo'y babag nga ako mahimong magbalapusot sa akong pag-eskwela. Di nag-working. Hello, how much more mga igsoon kung layhan kag kinabuhing way katapusan. Dili mapayran bisag unsa ka pagkadato sa tibok kalibutan. Bisag labaw pa kang Manny Pacquiao kada adunahan igsoon. Ibig si Manny Pacquiao dili kadala siya kaluwasan bisag iyang kaptangan sa panahon sa hukmanan sa Ginoo. Muna'y klaro igsoon. Ikaw ug ako nagtudlo ang kasulatan. Gisaysay o giwali o ipabot sa tibok kalibutan aron ikaw ug ako mahimong mainandamon sa pagbalik sa Ginoo. Ayaw kumpiyansa. Iningtag na o dapit sa kabuntagon, manginaot ko nga doon na mo'y nakatunan. Doon na mo'y nakuha na pagtulunan pinaagi sa balang kasulatan. Kay mo balik yun sa igsoon. O sa iyang pagbalik, ayaw kumpiyansa. O kikinahanglan, ready ka na igsoon. Ang atong oras karon hapit naman alas 6:36 naman sa kabuntagon. Padayon lang ko sa atong mga greetings. Although kay doon na po tayo mga buluhaton mga igsoon alag sa atong pangandam. Ang atong mga igsuonan sayo sila nga moari karon alag sa pagpadayon sa pagpangandam sa celebration of mga dawa. Wow, welcome ang tanan. Dalay ko ng Ginoo. Manginaot ko ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa kanato kumangkinabuhi. Adto kita sa pagpadayon sa mga greetings mga kaigsuonan saglit ang atong oras nagalakaw igsoon.
sige, may buntag ka na tagtang mga kaisunan ko. Ginoo, may buntag, Luzon, Visayas, San Mindanao. Ari na kita sa mga greetings mga kaisunan. Walang diri sa FM studio mga kaisunan. Ako na ni pagkuhaon ni ako mga records. Kaya maabot na atong station manager, o atong general station manager. Ako sa aning hiposon. Nanya mabalik na sa kita sa atong programa. O niya sa human sa Thanksgiving. Wow. Salamat sa Ginoo, mga law kay Sunan o nya gabi tingali ang mag-live diri ang atong general station manager or atong mismong manager. Ini nga to nga estasyon may so. Tuman kay sila ang duha mga grupo magkaisunan gikan sa Cebu gikan sa Giungan mga bot na ni adlaw. Dalay ko ng Ginoo, may butag sa tanang mga kaisunan diha sa Cagwe, sa tanang nga mga Vildosola family, sa tanang nga mga Buagas family mga kaisunan may butag kanyang tanan diha Sister Gregoria Buagas, o mga Vildosola family Sister Beatrice Vildosola. Ilabi na sa tanan nga mga Duhig family, silingan usab ni Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn Ilhig, o ba sa tipo iyang nila nga panimalay. Sa mga Duhig family, mga kaigsunan sa mga Masida family nga kanunay naminaw sa FM radio sa 95.3, may muntag kaninyong tanan diha sa David sa Cagwe. Ang Ginoo mga panalangin sa matagusan ninyo para mga kinaboy. Doon ay mensahe si Brother Oliver Rabaka, Jelmar Rabaka, patabang kong ampo pa sa among kinabuhi adunay panahon nga maluya. Ato nang yapos Ginoo. Although makaigsunan ikaw ug ako, doon na yun ay panahon nga wabot ang maluya. Di ko na siya kaligayan, Brother Rabaka. Ibig kami mga alagad si Ginoo, mga pastor, taas na nga mga panahon nga maluya. Labi na doon ay mga panahon nga mga problema. Unang problema, pag inahanglong sa imong pamilya o sa imong kapangao sa imong mga anak o sa imong ikasuplay sa imong pamilya. Dahil ko na malikaya, dili ko mo dinay, dili ko mamakat. Muabot ko ng panahon, ibig kami mga alaga sa Ginoo. Muabot ko bubati o sama sa imong ibati na dunay pulong na kaluya. Hinumdumi ang mulikon nimo, ang mulikon ako, ang mulikon ka natong tanan, minsahe lang Diyos Ginoo. Ang sikreto na mong ihimo igsoon sa panahon nga namis kaluyahon, magbasa ng Biblia, magdaig Diyos Ginoo Lord. Salamat po Diyos. Kaya ikaw pinaghatag ka na mong pribiliyo ng kalibutan. Ano lang, maro pinay ako ika-advise. Kung ayaw ka bala ka, ayaw mo ka hinawa, kami mga alagad sa Ginoo, padayon na paluyo sa mga pag-apo. Kamata ko sa nadunay kalikod, dunay kadasig, sa pagpadayon diya sa mga pangalagan. Yung dumi, usa na siya kapamaagi sa yawa, usa kapamaagi na sa kaaway nga ang tao, mubati o kaluya, apan diya sa pulong sa Ginoo, hinumdumi, ang pulong sa Ginoo mulikod kanina. Ang minsay sa Ginoo mo'y mudasig ka na ko iso kanunay. Labaw sa tanan, magpasalamat ka siya, diya pagkamaayo kanunay ka na to. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Cagwe, labi na sa mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn, o uban sa inyong mga anak. Sa tanan nga mga Dalmasio family, mga Baldado family, mga Kabayay family, mga Dagudog family, mga Gilat family, o sa tanan nga mga Sibumit family, mga kaisunan, may buntag kanyang tanan, ilabi na sa tanan nga mga Punting family, Mari Josephine Punting, o sa tanan nga mga Punting family, sa pamilya o sa paring Brother Ato, may buntag kanimo dia Brother Ato, Sister Lina o Pariponso, Punting mga kaisunan, may buntag kanyang tanan niya. Ilang pinadapit sa ilihan mga kaisunan sa mga Kabanag family mga igsoon diya sa dapit sa ilihan nga naglanog-lanog karon diya sa dapit sa ilihan. Ako uni nga basahon mga kaisunan diya sa dapit sa ilihan sa pamilya ni Brother Loni Kabanag o sa tanan nga mga Kabanag family diya mga kaisunan, Brother Pimboy Kabanag, Brother Dexter Kabanag o ni Brother Ninong Munding Bulgado igsoon. O sa tanan nga mga taga-ilihan, tingali naglanog-lanog karon diya, duha ka trompa makaigsunan atbang sa Cagwe o atbang diya sa Budiga ang ilang sound system mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Loni Kabanag. Salamat sa Ginoo sa mga paghatod o mga mensahe labi na sa imong mga kaila diha sa dapit nga imuha nga giadtuan diya sakop sa Payawan kaigsunan.
May butag sa tanan nga taga-Budiga, taga-Pasto Maigsoon, sa tanan nga mga Palomar family, labi na sa pamilya nila Brother Nardo Palomar, Brother Armando Palomar, Ginaling, o Brother Pedro Kadukoy, Brother Modi Kadukoy magkaisunan, o Brother Rene, si Brother Nining o Public Umuyon, sa tanan nga mga Umuyon, o Sister Andam. Mayong buntag kaning tanan sa tanang taga-Pasto Maigsoon, barangay Santo Niño, Tanhay City. Ilabi na sa mga Rubiti family, sa mga Bilog-Bilog family Maigsoon, mga Romano family, sa mga Bordin family, mayong buntag kanyang tanan diha. Ilabi na sa tanan nga mga Palomar family, sa mga Ardinia family, o sa tanan nga Villa Cantol family, o sa tanan nga mga Umuyon family, sa tanan nga mga Kadukoy family, Brother Sopronio, paring Sopronio Kadukoy, o diri sa dapit sa Naasog, sa mga Santa Ana family, mga Tihana family, mayong buntag kanyang tanan. Ilabi na sa dapit sa proper barangay magkaigsunan, sa tanan nga mga Uwano family, sa mga Adjal family, sa mga Caceres family, sa mga Ampil family magkaigsunan, sa mga Estender family, sa mga Paburana family, sa mga Sorinio family. Ilabi na sa mga Uro family magkaigsunan, sa mga Gabonada family, mga Candelario family, o sa tanan nga mga Balasabas family. Ilabi na sa mga Silva family magkaigsunan, Kusginoo, sa mga Ilaw family, sa mga Dandan family, sa mga Kada family, sa mga Tipoko family, mga Vergara family magkaigsunan, o sa tanan nga mga Balosa family, o mga Caceres family, o sa mga Ramirez family. May buntag kayong tanan. Ilabi na sa dapit sa mga Taganaga, o sa akong amigo diya magkaigsunan, si Brother Jenler Caballes, Caballes matingali ni apelido ni si Brother Jenler Caballes Maigsoon nga diya sa dapit sa unahan kayo kaingon sa nato Igsoon. Ilabi na sa dapit sa Naga, sa mga Balsamo family, sa mga Baldosa family, maimbutag kanyang tanan, o sa dapit sa Nagiray, sa mga Tipongko family magkaigsunan, o diri dapit sa Alangilan, sa mga Silva family, sa mga Turno family, sa mga Patok family magkaigsunan, sa mga Ramirez family, maimbutag kanyang tanan. Ilabi na sa dapit sa Nasurahan, sa mga Yagoso family, sa pamilya ni itong sa mga Yagoso family Maigsoon, Dong Robert Yagoso, Sister Roslyn Yagoso magkaigsunan. Ilabi na sa dapit sa Kandahuyon, sa mga Pabiliar family Maigsoon, maayong buntag kanimo diha Brother Pabiliar, sa pamilya ni Brother Noynoy ito mga kaigsunan diya nga angga. Basta mga Pabiliar family nga kanunay nagasunod nining ato nga programa. Maayong buntag kanimo tanan diha sa dapit sa Kandahuyon, sa Kabagahan, sa Lunoy, o diri sa Kangwala, o sa Lamuas Maigsoon, sa Kalumbuyan, o diya sa dapit sa area nga kutob sa maabot sa ato nga Sibya Igsoon, sa Pantaw 1, Pantaw 2, o sa Kayarin mga kaigsunan. May buntag sa tanan nga taga Lamuas, sa tanan mga Erosido family, mga Timtim family mga kaigsunan, sa mga Silva family, mga Akabal family, o sa tanan nga mga Garnica family mga kaigsunan, diya sa Lamuas mga kaigsunan kuning basahon gikan kayo ni Sister Vivian Yagoso Garnica, sa iya mga minahal si Kinaboy, si Brother Bibi Garnica, De Vero, Lintin, Gador, Milit, Diko, o sa iya mga pinalangga nga mga igsoon, si Brother Ben Garnica, Brother Lito Garnica, Leo Garnica, o sa iya mga igsoon, sa iya manghod nga si Sister Lisyan nga nag-eskwela sa National Runog Dumaguete City, o sa iyang mga amiga, makaigsunan nga si Sister Ara, si Biranyo, Gislin, Torno, Lermi, o Tolentino, o sa iyang asamuan makaigsunan si Brother J. Mark. Although ako nagbiningi, paabot diri kanunay makaigsunan to wala na po sa mensahe na iya nga gipaabot pag-usap makaigsunan. Although ako nagbiningi hatagan og panahon, greetings from Sister Vivian Garnica from Lamuas, Barangay Santo Niño, Tanhay City, Negros Oriental. Kaya ako nag-i-play mga igsoon ang iyang request nga ikaw. Walang ginawa ng ating Panginoon sa mga nagdahok.
Naguluhan kinig ikaw. Dili lang matag dili nang ikaw ug ako magipahinungdan ini. Kundi ni magpaabot ka sa insaktong panahon. Mga kabataan-una, talagag, kulitaw, hinumdumi, ipahilo na, ipahimutang ang inyong tabi niyo. Ayaw pagdalit-dali. Ayaw i-pressure ang imong kabalingon. Ayaw pagpadala sa emosyon sa imong gugma. Ay dili na tinuod nga gugma. Ang tinuod nga gugma mo paabot, mo pailog o hinanay ang tinuod nga gugma. Wow! Ang tinuod nga gugma, anda mo sakripisyo, anda mo antos, anda mo paabot sa insaktong panahon. Mo na'y tinuod nga gugma. Apan ang gugmang madili-dalion, dili na si tinuod. Kaya ang luyo ni anak, sakripisyo pag-antos, kapait o kalisod. Mahiaguma ni anak iso. Ayaw magtuo anak. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Lamuas, maigsoon sa mga Romano family, sa mga Cabal family, once again sa mga Bohol family, sa mga Istalonio family, maayong ganyang tanan. O sa tanan nga taga Takalan, Sabahan, Maisindi Negros Oriental, sa tanan nga Kukma, Kasinti family, o sa tanan nga mga Abraham family, Pastor Abraham, o diya sa Palaypay sa mga Salvador family, diya sa Palaypay sa Narsire, sa pamilya ni Nung Paterno, o ni Nang Julia sa mga Ulfos family. Dugdante Rubiti maigsoon mahibuta kanyang tanan diha. Sa mga Amarante family, sa mga Amparado family, sa mga Ripil na family diha sa Narsire, o gilabi na sa pamilya ni sa tanan nga mga Bilanona family diha sa Dapit sa Narsire. O katong iapos Ginoo ang kinabuhi ni Brother Oliver Rabaka maigsoon, Jelmar, ano na siya ay ipaabot sa ato nga programa ang Ginoo maglikod sa ilang kinabuhi ato nang iampo Brother Rabaka igsoon. Nasayod ko ikaw o ako maabot yun na ang panahon nga doon ay kaluyahon. Apan hinumdumi ang insayos Ginoo mo'y mulikod yun ka na to. Marahil kita mag-igsunan dapit diya sa Takalan, dapit diya sa Aris Kamandag igsoon sa tong kaigsunan sa mga Kadosali family. May punta kanimo diha Brother Florante Kadosali, Brother Nestor Kadosali nga naglanog-lanog karon ang FM radio sa inyo nga panimalay. O sa tanan nga mga Chapis family, Dong Ramon, doon na po FM radio si Brother Ramon nga kanunay ning naglanog-lanog sa ilang nga panimalay igsoon. Sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Dahil family, mga Garingo family, o sa tanan nga mga Amancio family, o sa pamilya diha tanan sa pamilya ni Agsa Victoria Romano, maayong ta kanimo Agsa Victoria, o sa pamilya ni Gao Junior Silva, Gao Bini Silva. Dapit sa Pilipican igsoon, nakita sa tanan nga kaigsunan headed by Pastora April ni Akagturan. Ang atong kaigsunan karon mo sayo sila dire aron sa pagtambayayo usab sa atong bulaton. Tungod kay alas 12 may igsoon usa ko mo alakaw ato nang ipahimutan ang ato nga mga ilihawon. Wow. Nga atong kaigsunan dire nagkahiusa alang sa mga pagpangandam, alang sa atong pagpasalamat og mga adlaw. Way lain atong ipasalamatan ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora April ni Akagturan, uban sa iyang husband, uban sa iyang anak, o Brother Danter Turan, uban sa iyang pamilya, nung Kitoy Turan, o sa imo ninyo ang mga anak, sa imong mga anak, sa mga Turan family, mahipunta kanyang tanan. Ilabi na sa pamilya si Sister Nining Panerio, Brother Bebing Panerio, Sister Aileen Panerio, mga kaigsunan, uban sa inyong duha ka mga anak, sa pamilya ni Brother Christopher Pabor, o sa imo nga pamilya. Ilabi na si Sister Dahil, Lorna Dahil Mexon niya sa Pilipigan, o sa pamilya ni Brother Junjun Panerio, Sister Jinky Panerio igsoon, o sa pamilya o sa pamilya ni Sister May Moran sa mga Moran family igsoon. Sa kinabuhi ni Brother Doydoy Panerio, sa pamilya usab ni Brother Tata Panerio Mexon, nagkita mi sa Baleo. Salamat sa Ginoo, ano na po'y alagad sa Ginoo nga gigamit nga maka-ayuda usab nga matubag ang mga panginahanglan labi na sa mga mao nga koneksyon. Mao na nito tiksoon nga mga alagad sa Ginoo doon ay pamaagi nga makatapang sa komunidad. Dili na nato nang imater bisag dili ta politikong pagkatao. Ang importante kung doon kay katabang
Doon na kay ikaayuda para sa panginahanglan sa imong silingan, sa imong sigataw, tutob sa imong mahimo. Imo nang buhaton, kaya kanang maigsoon, ikahimot o ikalipay na sa Ginoo. Una doon na tayo mga kaila, na nakakaroon sa mga panggobyerno, matod pa niya. Do, brother, tutob sa kong mahimo, basta naara ko ikatabang, utabang ko. Tutob sa kong mahimo, ako nang buhaton. Wow, muna'y tinuod nga nagserbisyo sa mga tao. Muna'y tinuod, dili lang ko mo komentaryo sa uban, nga walay nahimos katilingban. Ilahasap na igsoon, ikaw ug ako kuno sa imo nasugdan ipadayo na alam sa kadaghan. Ining atong buhatan igsoon ni na nining FM radio dili ni para lamang sa usa ka pamilya, kundi ikaw ug ako tanan nga makadungog sa mensahe Ginoo mahimong papago. Kung ikaw gustong papabago pinaagi sa pulong sa Ginoo. Panahin kita magkaigsunan sa dapit sa Pilipigan, magkaigsunan ilabi na sa mga Romeral family na kanunay nagasunod ini nga programa Sister Christy and Genevieve Romeral kanunay naminaw din sa FM radio. Ilabi na sa pamilya ni Sister Evelyn Inarciso Narsing ang iyang husband kabanag isoon. May punta kanimo dia brother Narsing kabanag Sister Evelyn. Og ilabi na sa pamilya ni brother Rodi kabanag Sister Diding kabanag isoon na kanunay usab nga naminaw sa FM radio. Sa tanan nga mga bisitasyon family magkaigsunan, Sister Diday bisitasyon, mga Lagunero family, Brother Jason Lagunero, ug uban pa mga katawhan diya sa dapit sa Pilipigan. Ilabi na sa pamilya ni paring Israel Babor igsoon may buntag o sa mga buwagas family, sa pamilya ni Dong sa mga buwagas family may igsoon Dong Felix ng gamay may buntag din tanan diha. Ilabi na sa mga Robiti family, sa pamilya ni Gaw Imbong, sa pamilya ni Gaw Junjong, sa pamilya ni Dong Bani Robiti igsoon. Sa mga Garingo family, sa mga Mancio family, sa mga Lumahil family may buntag. Ilabi na sa mga Kabanag family mga kaigsunan o sa tanan nga mga Sakuban family, sa tanan nga mga Sambilan family nung Ditsyo. Kita ni pare ni Brad ni Bro Lito dito sa Tanhay Mexo nagpatubil sa siya ako sa nagpatubil wala ako sa gingan Sambilan ang tablo sa ginilingin Mexo kaya nagsampit niya ako gidool Mexo kinatingala siya. Salamat sa Ginoo sa mga Sambilan family diya sa dapit sa Tuyupan diya sa Pilipigan may butagan ni mo diya nung Ditsyo o pasibok tibok panimalay. Doon ay mensahe si Mang Norberta Yutrase from Pulobindo, Hinigros Oriental, request koksong, Pastor, mubo na lang ang panahon o karon ang adlaw o sa o kaluwasan. Salamat sa Ginoo by music. By music hook. Salamat Pastor, God bless. Ako ni Gipli, mubo na lang ang panahon. Mubo na Manalangin ay tama di naman, lalo na't may gawa at di lang sa Muna'y mga request Ma'am Norberta Yutrasi from Pulobindo, Hinigros Oriental, mubo na lang ang panahon. Ang ikaduha karon ang adlaw. Karon ang adlaw sa kaluwasan.
morning Giridi, Ma'am Norbert tayo Tracy. Good morning sa tanan o sa mga iyo family. Diya sa Isabela o sa Gihongan. Maayong buntag sa mga iyo family o mga Tracy family. Nga kanunay nagasunod din nga ito nga programa. Maayong buntag kayong tanan diha sa Bulisong. Sa diha sa dapit sa dapit sa Bulod, Pinoy Negros Oriental mga kaisona. Maayong buntag kayong tanan diha sa dapit sa Bulod. O sa tanan nga mga iyo family sa Isabela o sa Gihongan so maayong buntag kanang ang ikaduha, ulo mga kaigsunan, karon ang adlaw sa kaluwasan, karon nga itry igsoon og play. Karon ang adlaw sa kaluwasan o niya adlaw sa kaluwasan. Duhara imo ang request Ma'am Norbert tayo Tracy o ang ikaduha karon ang adlaw sa kaluwasan. Ako di siya nga isunod pag-play. Padayon kita magkaigsunan sa kletan atong oras alas 7 na gyud sa buntag. While nagapagsigabot ang atong magkaigsunan din ni maunapit. Padayon na kita sa pagpaminaw sa minsay sa awit. Makalangit song. Pusong ligaw, isipan ay nagagala. Sa kanilang panahon na maganitong kabagin ka rin. Amo ni karon ang adlaw sa kaluwasan by pangayot na ni maigsoon. Salamat sa Ginoo. Padayon kita magkaigsunan sa mga greetings diya sa Pilipican o diri sa Tuyupan. Sa tanan nga taga Tuyupan maigsoon sa mga Estrabila family, sa mga Bohol family, Igsoriki Bohol, Igsoanit o sa tanan nga mga Vapor family, sa tanan nga mga Amarante family. May buntag kanyang tanan diya sa pamilya ni Nangnoming Amarante Igsoon. Ilabi na sa dapit sa Bunglo, dapit nga area sa Tuyupan, sa mga Romano family, Pastora Evelyn Romano o Sister Juliet Romano mga kaigsunan. May buntag kanyang tanan. Labi na sa Lower Tuyupan sa mga Siray family, may buntag Pastora Lupring Siray o sa dapit sa Kabanbanan mga kaigsunan sa pamilya ni Pastor Rinaldo Cabanag. Salamat sa Ginoo, makita-kita ta ugma Pastor Tere sa pagpasalamat. Welcome yun ang tanan. Ilabi na sa dapit sa Manialas, gidid by Pastor John Arias. Salamat sa Ginoo, mag-usa-usa ta diri Pastor John Arias ug mga dawa diri sa dapit sa celebration mission sa CNFM na kabayan. Labi na sa mga Rio family, sa pamilya Sister Jubilin Rio o sa pamilya usab na sa mga Malgi family, sa pamilya usab ni Agaw, sa pamilya usab ni Gaw Juanito Silva Mengsoon, Sister Lita Silva Mengsoon, sa tanan mga Silva family. Ilabi na sa mga Villagantol family diya sa Kasagangkal, sa pamilya ni Brother Arnulfo Villagantol nga karon naglanog-lanog diya sa dapit sa Kasagangkal. May buntag kanimo diha Brother Arnulfo Villagantol. Ilabi na sa pamilya usab ni Pastor Nonoy Arias, sa pamilya Sister Sasha Arias Villagantol diya sa dapit sa Kasagangkal. O sa tanan nga taga Nasindan, sa pamilya ni Brother Jody Blasa Igsoon, sa tanan mga Santiago family diya sa Suko-Sukoan. Mayong buntag ilabi na sa dapit sa Latawan, sa tanan nga mga Limbaga family, gikan kayo ni Sister Joan Limbaga Pinigay. Greetings mga kaigsunan sa pamilya ngadto sa iya nga mga ginikanan, Sister Celia o sa iya nga papa si Sinong, sa iya nga Sinong at Ising, si Teorika sa mga Teorika family, Mitsoy, sa iyang papa nga si Crescencio Limbaga o sa iyang stepmother nga si Sister Silina. Salamat sa Ginoo. Sa tanan nga taga Kabanbanan, gikan kayo ni Sister Joan Limbaga Binigay. Mga greetings nga gipaabot din sa ato nga
programa mga kaigsunan. Sa tanan nga tagakangatap mga igsoon, sa tanan nga mga kabugat, tagakabugan sa mga Tanaid family, maibutag kaninyo brother Junol Tanaid, sa mga Katubig family, brother Rodel Katubig, ilabi na sa tanan nga mga katawhan niya, mga Kasal family mga igsoon, sa pamilya ni Dong Sinto Kasal, sa pamilya ni Dong Boboy Kasal, no, sa mga Malki family, sa mga Buagas family, sa mga Kalibo family, sa tanan ng mga Villa Gantol family diya sa Dapit sa Kanhata. Manahin kita mga igsunan sa itong mga pag-reading, sa mga pangumusta, mga pagtubayan inintang na Dapit sa Kanhata. Ilabi na sa tanan nga mga Badoy family, brother Ernesto Badoy, brother Erdenio Badoy, mga igsoon, may buntag kanimo diha. Ilabi na sa tanan nga mga Obira family, pamilya ni brother Roger Obira, may buntag kanimo diha brother Roger, sa tanan nga taga Kanhatap. Ya sa Dapit sa Nagbaan, sa Mainit, o sa tanan nga mga Baldado family, paring Indoy Baldado, o sa mga Kalibo family, mga Romano family, o sa mga Malay family, mga Fernandez family, mga igsoon. Diri sa namon kung mga igsunan sa pamilya sa mga Rubiti family, sa pamilya ni Dong Gaurone Rubiti, sa mga Caldo family, sa pamilya ni Boboy Caldo, sa pamilya ni Paring Odoy Caldo, sa pamilya ni Paring Isi Caldo, o sa pamilya usab ni Paring Isikil Caldo, sa pamilya usab ni Nong Giro Caldo igsoon. Ilabi na sa Dapit sa Namonbon, maibot ka dyan yung tanan niya sa mga Kalunsag family, sa pamilya ni Nong Fredo Kalunsag, ilabi na sa mga Uyangurin family, sa mga Filomeno family, sa pamilya ni Paring Renal Lito Uyangurin, Mas Marifi, sa ilang mga anak, Sister Manilin, Pastora Charilyn, Angelo, Angeli, Samuel, Dukang, o sa iyang mga anak, mga apo mga igsoon, kasi Yana, si Ian, si Yana, Hope, Janmo, o si Inday Sofia, Fit, Insoy, o sa mga Insoy family, sa tanan nga mga Karabangwil family mga igsoon, sa tanan nga mga Kalibo family, Pastor Michael Himina, sa mga Himina family igsoon, salamat sa Ginoo, upang adaw mag-uban-uban sa tanan sa mga taga-Namonbon, sa tanan mga igsunan ng mga Filomeno family, o sa tanan ng mga Loquinio family, mga Martin family, mayong punta ganing tanan diha, sa mga Kalimot family, sa mga Mercado family, sa mga Istokuning family, maigsoon sa mga Galaban family, mayong punta ganing tanan diha sa mga Mercado family, Dong Ansing Mercado, Dong Sandrito Mercado, mga igsunan mayong punta. Ilabi na sa mga Rubiti family, sa pamilya ni Gaujan, brother Janjan Rubiti, Sister Salsi Rubiti, sa inyong mga anak, brother Juan, Sister Ann Rubiti, o sa inyong mga anak, o sa pamilya ni Nong Iboy, sa mga pamilya ni Nong Iboy Rubiti. So, sa tanan ng mga Karabangwil family diha may igsoon, sa mga Kalibo family, may buntag tanan nila binadiri sa Dapit sa lower portion sa Balong may igsoon, sa mga Ardinia family, sa pamilya ni Nong Sidro Ardinia, sa pamilya ni Dong Marlon Ardinia mga igsuonan, o sa mga Violeta family, sa mga Kistasyon family, mga Landisa family, brother Artemio Landisa, sa Isili, o sa mga Filomeno family, mga igsuonan, sa pamilya ni Pastora Sali Filomeno igsoon, sa mga Adawon family, sa pamilya ni Dong Pipi Adawon, sa pamilya ni Dong Tony Adawon, sa pamilya usab ni Dong Rico Adawon, mga igsoon, may buntag. Ilabi na sa mga Talon family, nagwatch ka na karon mga igsoon, si brother Rami Talon from Sikior, sa pamilya ni Sister Vivi Talon, mga igsunan, uban sa ilang mga anak, o sa tanan nga mga Amante family, sa pamilya ni Nang Elisa Dumoto, mga igsunan, Kristoto Amante. Salamat sa Ginoo nga atong mga igsunan diri nga mao gyud atong madali-dali kun og pamalihog mga igsunan. Salamat sa Ginoo sa atong mga kasilinganan dinhi, sa pamilya ni Brother Prestito Amante, Sister Ria Amante, Sister Rosa Elisa Amante, sa pamilya sa kinabuhi usab ni Brother Junior Silva, Dong Randy Silva, pamilya usab ni Anting Silva, pamilya ni Dong Arturo Silva, pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Paring Renato Silva, Mas Raquel maigsoon, may buntag sa pamilya usab ni Ikso Jima, may buntag kanimo na Ikso Jima, sa mga Bordado family, sa pamilya ni Dong Erning, sa pamilya ni Dong Rocky
Santa Ana maigsoon silingan ni silang dong Irning. Salamat sa Ginoo sa mga Borgado family ni maunga sa upper portion din sa Balog. Sa tanan nga tagatatad mga kaigsoon sa mga Santiago family sa pamilya ni Nong Badurin, ni Dong Giovanni Santiago, sa pamilya ni Nong Hirpi Balonado maigsoon. Ayang igsoon nga si Pastor si Balonado kanunay gyud siya nga magwas ato nga programa, kanunay sob ni siya nga pagapaambit paghatod og mga mensahe ato sa mga hatagan og pagpanahon na igsoon aron sa pagpaambit usab gikan sa ihang mga alagad nga gipaabot mismo ang mga mensahe kapitulo bersikulo gikinahanglan atong basahon ang mensahe sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa mga Mabilog family sa pamilya ni Brother Omer Mabilog, Sister Alma, sa inyong duha ka mga anak, Brother Alcin, Alfred, o sa tanan nga mga Bayot family, sa mga Aguilar family diya sa dapit sa Nagtuan, nindot na gid kay karsada. Unang makagawas ko diri maigsoon tingali mga karumbulana, murag human ang gyud na diha karsada, highway na gyud maigsoon going to Payawan City. Grabe kay kanindot na gid karsada diri maigsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Aguilar family diya sa dapit sa maong Nagtuan, labi na sa mga Pansito family, sa pamilya ni Dong John Pansito, pamilya sa ni Dong Pudi, labi na diri sa Pumlok mga kaigsunan sa mga Silva family, sa pamilya ni Brother Elme, Sister Cristina Silva, pamilya ni Brother Julie. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Sister Percy, sa kinabuhi usab ni Brother Joker Silva, sa kinabuhi usab ni Sister Rename Silva maigsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa atong mga pagpangandam diri dinhi mga dawa, pag-usa-usa ang tanan diri mga kaigsuonan sa atong pagpangandam. Dalaygon ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Labi na sa mga Samani family mga kaigsuonan, sa pamilya ni sa mga Samani mga kaigsuonan, sa pamilya ni Dong Jojo Samani, sa inyong mga anak, may buntag sa tanan nga mga maliyo sa pamilya maigsoon nga kanunay kuno silang nagsunod matud pa sa iyang wife maigsoon sa asawa ni Brother Solio Maliosa, matud pa niya pastor ang gipaayo ang FM radio naminaw gyud mi. Wow, salamat sa Ginoo sa mga sa tanan nga mga maliyo sa family, sa mga Carabanguel family, sa mga Ramirez family, o sa mga Pastorna family maigsoon, sa pamilya usab ni Dong RJ Pastorna kanunay sa silang naminaw sa FM radio dinhi sa Pumlo maigsoon. Bisan pa man sa pamilya ni Alex, mamatod pa ni Nong Alex kahapon maigsoon mo sa iyo lang ni Ugma Pastor kaya akong tiwason ang pagpagama diri o pagpangandam pa ang tungkol magpangandam maigsoon magamami o trapal. Salamat sa Ginoo dili magamagtrapal kung dili magtaod og trapal ay maigsoon. Managready na gyud ang area. Salamat sa Ginoo nagpangabot ang atong mga kaigsuonan ang naghatod og mga panalangin maigsoon alang kayo sa mga pagpangandam o mga adlaw. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa tanan nga mga Lasola family, Nong Alex Lasola ng maming matod pa ni ng maming mawala-wala kuno ang FM radio sa ilahat na nasa sa unit igsoon tingali kay diri sige ra gyud ang music igsoon ang FM radio sa 95.3 sa 95.3 mga kaigsuonan nga walay laing naglanaw-lanaw dinhi sa Mao Kadape. Sa tanan nga mga Pabro family, Nong Ilmi Pabro, ng Emilia Pabro, sa mga Aguilar family, sa pamilya ni Dong Kaloy Pabro, Kaloy Aguilar maigsoon, sa pamilya sa mga Palomar family mga kaigsuonan, pamilya ni Dong Nilo, Daili Palomar, sa mga Ardinia family, sa pamilya sa ni Dong Alando, Dayjoy, Ardinia igsoon. Ilabi na sa mga Silva family, sa pamilya ni Sister Messi Tano mga kaigsuonan, may buntag sa mga Tano family mga kaigsuonan, sa pamilya Sister Chari, Brother Carlito Tano Senior, Sister Elnas, o sa pamilya usab ni Dong Johnny, tuaran din sila sa Sikior, Brother Charlie Tano igsoon, o sa pamilya usab ni Sister Ilaria Ilhig, sa mga Ilhig family may buntag kanimo diha ng ilang Sister Ilaria, sa pamilya usab ni Paring Joel Tano, Matsiji Tano, sa inyong tulo ka mga anak. Sa pamilya usab ni Dong Pimboy Filomeno, may buntag kanimo diha Dong Pimboy. Sa pamilya usab ni Tay Ching Ching, Dong Josie Tuko igsoon. Sa pamilya usab ni Dong Irning, Paring Irning Palomar, Mats Aisa Palomar maigsoon may buntag. Sa pamilya usab ni Dong Naldo
Pablo Exon day Aurora sa inyong mga anak, sa pamilya usab ni Dong Jojo, Dong Jomari, Badoy Exon. Maibutang mag-usa-usa tang tanan upang adlaw diri, Brother John Ricky. Palihog lang kong ingon pagpaluap ni Brother ni Pastor John Arias, although magkaigsunan. Ato naman yung gipahibalo na ni Pastor April mi akapturan sa Thanksgiving sa David sa Kapanbanan. Salamat sa Ginoo, welcome gyud ang tanan diri mga kaigsunan. Sa mga Ilyama family, nung Inog Ilyama ng Ili, o sa inyong mga anak, mga apong mga umagad, sa pamilya ni Dong Primo Tano, Sister Lorna Tano Exoon, sa mga Lacorte family, Dong Rogelio Lacorte, Dailote Lacorte Exoon, o sa inyong mga anak, Dong Romel, Dairowina, o Dong Rodelio, Dong John. Salamat sa Ginoo sa iyong makinawi sa mga Librando family, Dong Arman Librando, o sa inyong Tibok Panimalay, Mats Parang, sa mga Pastuna family, sa mga Hiramis family, Sister Lisa, maikot na kanimo dia, Sister Lisa, Dong Ritsao, Dong Pastuna Exoon, Mats Bising Pastuna, maikot na kanimo dia, Maring Bising Pastuna, o sa mga Tuko family, Paring Ritsao Tuko, Mats Ipang, sa pamayato na wala ma-mention diri, sa pamilya usab ni Dong Sani Amante, Daisali Amante, sa pamilya ni Dong Alin Adawon mga Exoon, sa pamilya ni Sister Rinrin Silva Andaya, Brother Dinas Andaya, maayong na kanimo diha Brother Dinas, sa imong Tibok Panimalay, sa pamilya usab ni Paring Boboy Santiago, Mas Lerma Santiago mga Exoon, sa mga Siray family, sa pamilya ni Dong Johnny Siray, sa mga Lasola family, sa pamilya ni Dong Boboy Lasola, Dong Dani Lasola, naglanog-lanog Rundes Punglok Exoon, Dong Dani, may buntag di mo diya Dong Dani. Tanan nga makadungog Exoon, kung di lang mo maka-fellowship o mga lawa, bisita mo. Kung magkaidunay ato ang mga bisita gikan sa Cebu City, ang atong station manager, si Pastor Gideon Candelario o si Reverend Kim Ryan Makasaul, ang atong general station manager, kauban sa ilang mga DJ. Una nga nagtiksa na yung kagabi Exoon while ko nag-welding, nawa pa na akong matiwas ron, akong itong tiwason. Ako na itong hinahinayon Exoon, tuman kayo ko man, mo kontak pa ko sa bais, ato ang ipagama nga tarpaulin mga Exoon. Ay ang ako yung oras diri, dapat ako yung monitoron nga tanang oras ikot ko mabakante pa mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw karon sa FM radio. Ilabi na dapit diha mga kaigsuonan sa Kayawkaw, gikan gayon sa Busay, matud pa sa atong amigo mga Exoon. Nagigamitan yun ni og mga speaker mga kaigsuonan nga dagko. Diha gayon sa Busay, although ang akong papa o akong mama Exoon taga-Busay magudmi ka ni Anto. Mo nga ang akong papa nga si Porfirio Candelario daghan guni kaila diha mga Exoon diha sa Busay. Ako ning basahon Exoon, labi na sa mga taga-Busay, diha mga Exoon. Diha sa Umod, sa sitio Umod mga kaigsuonan, sakop ni sa dapit sa Maninihon. Sa Maninihon, barangay Maninihon mga kaigsuonan, sa sitio Umod, sitio Kalikanan, sa Kamanggahan. Labi na sa pamilya ni Brother Coco Palumar mga Exoon, sa sitio Kamanggahan, barangay Maninihon. Kusog kaita dito mga kaigsuonan, lanog-lanog diya sa barangay mao nga pa dapit sa barangay gikan sa Busay, 18, 19 sa Kayawkaw. Labi na sa mga pamilya diya, sa mga Ligarte family diya sa Busay mga kaigsuonan nga nagamit yun pito ka speaker mga Exoon. Ilabi na sa pamilya diha mga kaigsuonan, sa pamilya ni Brother Freely Ligarbis, John Real Ligarbis, o ni Brother Fredo Calibo, sa mga Calibo family, Brother Marlon Ligarbi, o sa mga family Ligarte Exoon diha. Sa tanan nga mga Ligarte family, Sister Lila Ligarte o ni Sister Libet Ligarte. Wow, salamat sa Ginoo. Pwede lang yun mo makapaabot o mga mensahe gikan sa Busay going to Umod o diya sa barangay
maninihon igsoon. Time will come, makabisita ang inyong ubos nga alagad and personally. Karon magkaigsoon medyo busy pa pagkahuman usab nato din is Thanksgiving na po tayo obligasyon. Ilabi na sa ato ka obligasyon diha sa eskwelahan. Maibuntag kaninyong tanan diha, sir, ma'am. Welcome mong tanan diha. Although magkaigsunan ako nato nga giingnan si sir nga palihog ko ingon sa imong magkaubanan sir nga og mang-adlaw diri tama ni Otto. Welcome ang tanan gikan sa elementary. Palihog lang ko Brother Dinas sa mga taga elementary diha sa Bunglo gikan sa grade 1, grade 7, kindergarten ngadto sa grade 6. Palihog lang ko kung mahimo imo sila nga buyogan og mang-adlaw aron sa pag atapong usab og mang-adlaw maigsoon. Gikan sa grade 7 ngadto sa grade 12. Salamat sa Ginoo, Ma'am Reyes, o uban pang mga katawhan, mga magtutudlo diya, sir, ma'am. Ayaw punta kanyang tanan. Manining ato nga bulato dire. Maka-hinay-hinay na po ko focus diya sa atong obligasyon. Siyempre, yun na ba yung obligasyon ka, may action isip presidente sa mga ginikanan. Una nga, ibin sa gamay nga porsyon nga atong ikakontribute nga panahon ato na nga paningkamutan uban ang tabang sa Ginoo. Dalay ko ng Ginoo sa inyong kinabuhi ug mang-adlaw final exam man sa akong anak mo na akong anak kasi sa para wala lang yun ako ni sila disturbuha sa ilang konsentrasyon. Nakasabot ko may isip estudyante nagagikog ko pagka-estudyante usab ko nahiabot ni ini nga mao nga trabaho. Dalay ko ng Ginoo sa way katapusan ato nakita sa mga pag-ampo. Welcome ang tanan mga igsoon. Tungod kay atong oras alas 7 naman unya doon na po tayo buluhaton alang sa pagpangandam. Ini nga dapit mga igsoon pangabot ng tingali nato mga igsoon diya sa gawas alang sa pagpadayon sa atong mga buluhaton. Nining mao nga dapit alang sa pagpangandam gyud ug mga adlaw sa celebration. Welcome ang tanan. Og mga adlaw may igsoon din tingali dili ko kalayog live tingali ang atong station manager unya mag-live hapon o ugma ba ang atong general station manager nining mao nga dapit. Ato silang hatagan og panahon mga kaigsunan sa pag-kaambit sa minsay sa Ginoo. Dalay ko ng Ginoo, mag-ambot ta. Labing kamahanan og silimbahon ka nga Dios inigtat na og dapit sa kabuntagon amahan. Salamat o Dios sa imong pagikuban ug pagbantay kanamo sa among pagkatulog ug sa among pagmata samtang kami magapadayon sa among gibuhaton karon alang sa pagpangandam sa dakong celebration ug mang-adlaw amahan. Ihatag o Dios ang kalikon kadasig proteksyon pagbantay gikan kanimo sa mga kaigsunan gikan sa Cebu, gikan sa Gihungan, sa imong mga alagad nga maga-travel, ikaw mga proteksyon magabantay. Mahiabot sila nga puno sa kadaugan ug excited usab sila nga makighalubilo o makig-fellowship nining mao nga dapit amahan. Salamat o Dios ang imong niliguan ka mga anghel mo mga proteksyon magabantay labaw sa tanan karon mga kaigsunan gikan sa Pilipigan, gikan sa Malong, gikan dinhi sa Kangwit nga magkakayusa karon alang sa pagpagandam sa dakong bulaton. Lord, wa gyud kami mahimo kun wala ikaw sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagtagbo. Salamat o Dios sa imong pagsangkap sa tanan nga among pagpangandam nga kumplito labaw sa tanan ni mga adlaw nga kami excited ang matag usa nga pagpasalamat sa imong pagkamay pagkabuotan nga Dios nga sama kanimo. Dumog himaya nga nalagid kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Hesus. Ang tanan mag-ingon, amen o amen. Isa pa man sa pre-request usab ni sa mga Rabaka family o Dios nga nagkinahanglan usab sila kalig-on nga moabot kanila ang mga kaluyahon diya sa pagpangalagat. Apan salamat o Dios pinagi sa imong mga mensahe, pinagi sa imong mga pulong mga mensahe nga amo nga madunggan pinagi sa balang kasulatan o ni bulig-on kanamo mo ni bukiya kanamo mo imuhatag namo hatod kadaugan kasiguruhan labaw sa tanan paglaom gikan kanimo amahan. Salamat o Dios sa imong pagiguban sa aktibong akong panimalay sa akong tulo ka mga anak sa akong ugangan sa tanang katawhan karon mga kaigsunan sa ilang paglakaw, sa ilang pagsakay, sa ilang pagbiyahe karon kaingon din ang mga dapit pagdalag mga panalangin, paghatod og mga panalangin. I declare blessing sa matagusan nila kamakinabuhi. Lord, I declare prosperity ang kadaugan kasiguruhan o salamat o Dios tapos ka sa pagdaig pagpasalamat inigtak na ang dapit sa kabuntagon pinagi sa ngalan ni Hesus ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios may igsoon o sa ngalan usab sa atong station manager o sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Brian Magasaol ani ana usab ang ginihang sa ngalagan manamit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagigabit sa balang Espiritu Santo maguban sa tanang mga balaan saglit aduna tay mga buluhaton karon ini mga tagna igsoon pagpangandam o pang-adlaw para upang adlaw. Dalay ko ng Ginoo once again. God bless everyone. May pagpamahaw, may pagpaniha. Ako naman may pagmamahaw, may pagpangapi, may igsoon saglit.
Doon na tayo mga pagpangandam karon may sulat ang ipadayon ng pagpangandam na iso. Dalay ko na Ginoo. Maayong bunta ka natin. Pusong ligaw